Hello? Hello? Uy, bidungog ko ni mo diya. Yes, lakas ng boses mo. Anong atin? Kasi ano atin? Dili kay magkastong debate ay sa tuwang kuan. Direk, di wa ko muli kaya, Direk. Sugdan na to karon. O may moderator. Ang sa di mo Abala ko yung moderator. Pangutan na lang tama si imong utong. Kito bagong ko na. O sige. Una, mutala ko. Sige, go ahead. Padayonan pa na ang imong pagtuo nga kanang gitawag sa Mateo 28:1, duha ka bukna sa baton. Padayonon gyapon, bro. Kay nakasulat yun na siya, bro. Human mo labay ang adlawng igpapahulay sa pagbanagbanag na sa laing adlawng igpapahulay. Duha ka buok. Nya, ako nang spakon. Next question. Okay, kinsa may nagtudlo sa imo ha nga duha gyud sa kasabaton, pareho na sila. Ang Biblia, oh. No. Greek Interlineal Version Tagalog. Pagkatapos ng mga sabat at sa pagbukang liwayway sa isa ng mga sabat. Kung ato ka sa laing translation na human mo labay ang adlaw ng igpapahulay sa pagbanagbanag na sa unang adlaw sa semana, gihisgutan po sa lain translation Domingo. Nya dire kay Sabat man. Bot pasabot, duha jud Sabat, Sabado ug Domingo. Mutang kinsa man tong debater kung gipangutana ana, murag ikam siguro to. Kang kinsang Sabat na kanang ikaduha dia sa Kristiyano sa mga Hudyo. Wala mo tingog. Next question. Kinsa may gisgutan diha ang miyan o ang sabaton? Miyan sa baton. Pag moingon tag miyan sa baton, usa ka sa baton. Kang sa baton, sabat man na. Pag moingon tag miyan sa baton, laing mo bitaw nag-iingon diha sa tinagalog nga translation. Laing adlawng igpapahulay. Duha ka buok kang kinsa man ang lain diha sa mga Kristiyano. Dili sa mga Hudyo katong una sa Hudyo to. Batay la sa Sabado. Batay sa pakana sa pag-asa ta magdebate kay ana face to face di jud ko musukol anang debate nga matud-an ako nga adlang magpapahulay gibantayan sa mga Hudyo. Of course lahaw na ang Sabado. Next question. Kanang gitawag miyan sa baton. Okay, kay usa man gyud kana siya. Miyan sa baton. Mao yun baka nga gitawag na siya og idiomatic expression. Mo yun kana dili. Dili ko bro. Kay idiomatic na real yun ang gilitok diha. Real po nang naang. Kaya nga naman na nabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo. Backfire man bro. Backfire daw bro. Nag-hidsit ka? Wala. Sa maninga, balik-balik man kung tingog da. Sakit Signal. Signal siguro. Wapon siguro ka. Okay. Backfire pagyapon. Go. Sound check, mic test. Wana, okay, go. Okay, so na ko pangutana. Kanang gitawag nga idiomatic expression, kasabot ka na wala? Ha? Kasabot ba ka lang gitawag idiomatic expression? Kasabot ka na wala? Kasabot kayo, bro. Sige daw, ano pasabot na? Ang idiomatic expression, Oh. ang pasabot sa kanang gitawag nimog o sa man to imong pangutana bro ang kuan ang kanang naa sa Mateo 28:1 idiomatic expression. Nag-research pa ka ba? Ha? Nag-research pa ka? Kasi nag-research. Kalang word ba nga idiomatic expression, kasabot ba ka na? Nakasabot lagi. O, sa ganina? Ang idiomatic expression put pasabot ana brother kanang gitawag na tog idiom ba. Oh. Sana siya ka pinulungan nga nagkahulugan nagpasabot nga dili literal. Unya, ngayon kag dili literal nga kaklalong literal anang nahitabo. Domingo jud na. Ug mayon kag dili literal kanang pagkabanhaw ni Kristo ana, prank ra dayto hoy. Di dayto tinuod. Unsa may giingon? Kinsa may nag-ingon sa imo nga dili na siya idiomatic expression kanang gitawag diha nga unang adlaw sa semana? Di gina siya bro. Ako sa bro, ako. isa bro. Mangutana ka kinsa ang nag-ingon. Kinsa? Oh.
Ako ang nag-ingon ana bro base sa akong mga pagtuon nga legit. Ngano? Kung moingon gud tag idiomatic, ang idiomatic expression or kanang gitawag na tog idiom o sana siya ka pinulungan bot pasabot ang meaning ana niya dili literal. So kanang murag pasambingay lang ana murag ano ba? Way kasiguruhan ba? Nya karon ang nahitabo diha kay literal mo ginang nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. So pag ingon diha nga isa pang mga Sabat tinuod jud da. Kayo moingon kag dili na literal, walay klaro. Sa ato pa katong nahitabo sa Domingo nga si Kristong nabanhaw prank rato para nimo. Ay nako. Sige. Okay, kanang pag-ingon nimo nga ang unang adlaw sa semana dili idiomatic expression. Okay. Kanang pag-ingon nimo ana, nagpasabot ba nga ningon ka dili tungod kay mao na ang imong pagsabot og dili sa uban? Mao jud na ako bro. Unya kung ubes punta sa Bible scholar, yes kaya mga translator Sabat man jud gibutang. Unya kana nga Sabat ay kung ing na di na literal. Literal yun na siya nga Sabat. Tingnan Okay, naman, isuwat man na diha. Gawas kon siguro kung maingon ko nga ako lang pagsabot base sa mga dokumento niya walay gisuportaan ba. Kanang siguro kaingon ka nga di gid na literal brad kay wa man jud kay translation mabasa na nga niingon Sabat na pero naa man jud ko. Duha pa ka buok. Sige. Sunod pangutana. Kanang gi-search ba na nimo kang GPT kung kanang gitawag unang adlaw sa semana is idiomatic expression o wala? Na-search na nimo wala pa? Anong mo search mo kung ChatGPT ana? Wa man ako nag-search sa ChatGPT. Wala de. Nya pwede ba nimo i-search karon na sa kang GPT? Pwede nimo i-search o dili? Ha? Daw? Pwede ba nimo i-search? Ang Mateo 28:1 idiomatic expression or literal yun na. Literal yun na nga hitabo. Depende kini kung unsang bahin sa Mateo 16 yung ipasabot. Ang bersikulo sa kinatibukan nagingon human Sabat sa kadlawon na unang adlaw semana meto si Maria Maria aron tanawon ang lubnganan. Kini adunay pahayag nga after the Sabbath at the dawn at the first day of the week Mary Magdalene. Kasagaran wala kinigiisip nga idiomatic expression. Ang sinulat sa oras adlaw sa mga tao kasagaran nakita sa usa ka na naratibo nga pahitabo. Ang mao dihang Kristiyanong tradisyon nagbasa niini isip literal nga pahulay sa nahitabo. Wala mao na siya. Sige. Ang ipangutana bro ba kala kaning unang adlaw sa semana, mo man atong topic. Idiomatic expression man ni siya o dili? Unang adlaw sa semana. Mo man itong topic. Lagi. Ako'y problema anang unang adlaw sa semana kung idiomatic ba na o dili. Ang atong gisgutan dire kanang unang adlaw sa semana Sabat ba na? Lagi. Unsa ba na siya idiomatic o dili? Kumingon sa idiomatic yes. Kumingon sa idiomatic. Sige. Ang unang adlaw, pero dili ni issue diri ha nga kanang unang adlaw idiomatic ba na? Ang atong gisgutan ingon ka usaray Sabat. Ug kana nga Sabat mauna ang semana. Karon sa kadala karon og dadayon pa na og sa debate pa ni nato karon. Mangutana unta ko nimo ana, asam nang basa nga usaray Sabat nya kana nga Sabat gitawag nag semana. Pero dili ba ni nako question nimo kay nga naman ang akong hagit nimo pangutana lang katamas mahimong utong nimo. So karon mo yun nakakaroon nga day idiomatic expression na diha sumala sa unang adlaw sa semana. Ade ako sang Mo yun isip sa nakana. ang unang adlaw sa semana naa sa Mateo abi na ko og kinini ang Alon ra Rosales gamit pa di kag ChatGPT. Idiomatic ba na sa kadali lang ha idiomatic ba na expression or literal na. Itong klarohon.
ang hugpong nga polong unang adlaw semana kasagaran dili giisip nga idiomatic nga expression. Masabtan kini isip literal nga ti mailhan sa adlaw. Dili man din idiomatic. Ipagawas niyo mo nga piki na nga sabat. Daoy. Sige. Sige kay mo magkalay research nimo. Okay, lahi man sa akong pagkabalo. Ningon mas gapo nga uyon. Pero nganong dire sa ChatGPT di man. Kung moingon panalitan lang ha, naay ChatGPT bang moingon nga idiomatic. Wa koy problema ana. Kadi man tawa man ta magisgot og kanang unang adlaw ang atong gisgutan ang atong subject matter diri isaray sabat. Pero kana nga sabat nga isa matod nimo mauna ang semana. Nya bisa kung basa diri duha man. Mo wa gyud nasakay timtima. I-flash ang imong kuan kay basig imo lagi. Lahi ang imong gibasa. I-flash sa kuan sa imong sa nimo. Si Rosales dili ni nako panahon nga questionon nako siya karon. Kay itagaan ako sa panahon nga mangutana tama siyang utong. I-flash ba? Sige. Para nindot kayo i-flash nang imong research kay basi na monitor ka na sa ubos na imong kanimo. Sige, i-flash na ko ni akong research dayon ang kining imuhang naong akong taguan kay ibalhin man ako ni sa kuan research ang ako ang OBS research dayon. Sige. Ako gusto niya i-flash. Kadali lang. Sige. Yun sa nimo pagpangutana bis, gidaw bis, ibasig. Sa kadali lang. Gusto niyo makita? O sige, kita lang na po kung sa yun sa nimo pag-search. Dara. Kana kita nimo. Kita nimo. Padungog ba sa tingog na ko og manawag na ay inananing balihon? Murag dili siguro. Sige. Dara ha. Ang unang adlaw sa semanang naa sa Mateo 28:1, idiomatic ba na expression o literal na? Sa gitubag niya, ang hugpong pulo nga unang adlaw sa semana Mateo 28:1 kasagarang dili giisip nga idiomatic expression. Masabtan kini isip literal nga timailhan sa adlaw. Na nya maingon ka nga idiomatic sa bot pasabot dili literal. So piki nga adlaw igpapahulay ng Mateo 28:1 giingon da. Kay imong ipalusot kanang una ray tinuod, mo nang mingon kag idiomatic ba nagdili. Uy. Sige, sultong na. Kanang gitawag Mia og Mian, pareha dili. Mia og Mian. Dili na bro, layo man ng Mia. Kanang Mia abot sa nang Mia, kanang Mian. Sumasa kong research kanang Mian usa lang. Dayon kanang Mia wala may Mia. Mian sa baton din nakabutang sa Di ako pangutana sa imo ha. Ang Mia og Mian pareha dili. Dili na siya pareho bro. Dili pareha. Unsa may gigamit diya? Mian. Mian sa baton. Unsa man ang Mian? Unsa may pasabot ang Mian? Mian sa baton bot pasabot laing adlawng igpapahulay. Mian lain. So mo nang dire sa akong translation is Mian sa baton jud siya. Mo yun baka kanang gitawag Mian is accusation case dili gina accusation case kay mayon kag accusation case nang akusar nga way klaro ti real lang nahitabo na banhaw ang Ginoo niya accusation ra gyapon na. Sige search daw kung dili ba accusation case ang kanang gitawag Mian sa baton Mian ba kanang word nga Mian kaning M-I-A-N kalamian ba? Asa ako i-research sa kaning accusation case ba na siya? Sa Greek word nga diha hinay kay ko mo type diha sa Mateo 28 ono nga Mian sa baton. Mian lang isa wala sa wala dabutan sa baton. Mian lang man. Mian sa baton. Ang term Mian nga lang Mian sa baton. isa ang term nga Mian accusation dili accusation. Accusation case ba na? O dili? Akong klarohon ha.
kanang nakasulat sa Greek word nga diha sa Mateo 28:1 nga miyan sa baton, ang term nga miyan diha nakasuwat Accusasive. case ba niyo dili? Hinay Oh, kana. Sige. Maayo nga pangutana. Ang Griego teksto Mateo 28:1 mo ning bahin. Is miyan sa baton. Yes, di mo ko kabasagon. Feminine singular sa numero nga usa ka o first depende sa konteksto. Naa ana accusative singular feminine. Aha. Ang is katubang na ay dili tong miyan ha, katong I is. So naa sa accusative feminine. Ang is kasagaran nagdumala sa accusative case mao na nga naagid sa accusative case. Busa ang tubag mao. Miyan di man to miyan. Ang miyan sa Mateo accusative singular feminine. Dili accusative to imong gingon. Okay, karon mo yun naka nga kanang miyan accusative case. What ay problema ana? Okay, kay niyo yun man ka nga accusative case na siya. Pangutanan ako sa imo. Dili accusative, accusative. Accusative case. Akong pangutanan karon sa imo ha. Kasabot ba ka na kanang word na accusative case? Dili lagi accusative. Unsa di ka? Asa man day? Accusative man na. Case. Ang giingon diha accusative singular feminine, dili case. Lagi, o kana gani. Sige, kana na lang. Kasabot ba ka o si pasabot ana? Kasabot bro. Unsa pasabot ana? Pag maingon ta nga tawag aning accusative singular feminine, usa na siya kagitawag na tog porma kung form sa grammatical atong gihisgutan. Pag maingon tag accusative kaso na, usa ka kaso sa Griego nga kasagaran gigamit dili direct object sa mismong verb. Subot pasabot kay di man sa direct sa mismong verb. Mo nang giingon nga nay mga pipila ka gitawag na tog preposition. Samaan nang gitawag na tog kanang nga as in elephant I is. Unsi dili direct. Unsi dili direct pataka ra mo dili direct koy. Dili siya giisip nga direct object. Na pataka ra man koy. No. Ang bote pasabot aning accusative singular feminine. Direct dili. Sa grammatical form pa na nga kaso, kung mudagan ta sa Gregong pinulungan, kanang accusative kaso, kisa, usa ka kaso sa Grego nga kasagaran gigamit na isip direct object sa verb. Okay, direct. Direct na. Sunod ana kanang gitawag na tog pipila ka mga preposition. Sama nang giingon nako nga is. Sama na sa kwan is. Is ba tawag ana? So man singular, nagpasabot na usara, dili daghan. Pag maingon ko tag feminine, ang pasabot ana nga pulong feminine, doon na siya gitawag na tog feminine nga grammatical gender. Sa Greek ana kay ang butang taha kay sa Greek ana ang gender ana kay bahin mas grammar dili man to katong pirmi nga nagpasabot og babae nga gisgutan. Kana bang naay ngangan sa Bible? Okay na bro. Boro to bro. Sige, okay na bro. Ako'y klaro bro ha. Unsa na siya bro? Kanang gitawag og accusative. Direct o indirect? Dili siya kuan bro, dili siya indirect. Sumasa kong giingon. Lagi, dili siya kanang indirect. Kanang accusative nga kaso. Bro, ko na isa ba? Pili lang sa duha. Mura man kag direct o indirect? Pili lang duha. Siya indirect. Kay pag mo ingon tag accusative nga kaso, mo explain pa ko. Ayaw sa lagi. Di na naman sa duha. Ayaw na iso. Lagi mo explain pa ko ngano di sa direct. Pasabta ko. Kasi dili indirect. Ningon ko nga dili sa indirect, iba gipapili ko nimo direct ba nag-indirect kay RJ sino man ang imong style nga pinangutananan. O di ba? Sama na direct o indirect. Di kay ako ra man kay pasabot bro kanang word ba. Na. Ang accusative kaso usa na siya kanang usa na sa mga case sa Griego. O nga kasagaran gud ana god gigamit na siya isip direct object sa verb. Mayon tag verb action word. Or wala problema pipila ka mga preposition sama ng I ug I is. So karon mayon kag direct ba na? Yes. Okay. So usmo na ko.
Kanang gitawag og accusative. Direct o indirect? Direct object sa Okay. verb. Giisip Okay, na nga direct object sa verb. Okay, kay direct man siya. Asa man gyud ang gisgutan diya sa gitawag miyan sa baton. Ang miyan o ang sabaton? Ang unsa to? Usbo na ko. Asa man gyud ang gisgutan sa miyan sa baton? Sumala sa mabasa sa Biblia sa Greek nga pinulungan. Ang miyan o ang sabaton? Asa ang gihisgutan nga sa baton? Or Oo. Dili. Asa man gyud ang gihisgutan? Kanang miyan o ang sabaton? ang gihisgutan sa Ay nako. asa Usbo na ko. asa ang gihisgutan nga kanang Oh, accusable? Usbo na ko. Diya sa Biblia nay mabasa diya nga sa Grego nga pinulungan miyan sa baton. Miyan sa baton. Ako pangutana sa imo ha. Asa man gyud ang gihisgutan? Kanang direct ang gihisgutan ba? Ang gihisgutan, ang miyan o ang sabaton? Okay, ang direct nga gihisgutan diha, direct object sa verb, kanang gitawag na tog gamiyan. Pero kanang giingon na tog sa baton, mo na laing adlaw diha, Domingo na. Okay, kiningon mo jud ka nga ang gisgutan diya ang miyan, kanang gitawag og direct. Karon, mao yun ba karon nga sumalas gingon nimo gaina nga ang gitawag nga miyan sa baton is idiomatic expression? Mao yun kana dili? Di ko mo yun. Kaya nga naman, pag may tayong idiomatic, gi-explain na nako ganina. Ingon man ka, gi-research mo sa ChatGPT. Si ChatGPT, wa mo dawat na nang giingon ni mo idiomatic. Ang accusative diha, maura ng miyan. Pag maingon tag miyan, naman ay sumpay sa baton. Laing adlaw igpapahulay. Miyan sa baton. Na. Miyan kag isa rin sa baton. Duha. Si sulpong na, mao yun baka nga kalang gitawag og miyan, mao na siya ang subject nga gisgutan? Miyan ang Mao yan kana dili? Dili oy. Di ka mo yun? Dili oy kanang term miyan laing adlaw igpapahulay. Miyan sa baton. So ang subject dihang gisgutan kanang sa baton maunang Domingo mo ni subject diha sa giingong sa baton. Para na nang gitawag natog Sabat sa Mateo 28:1. Di ba? Di ba na sa baton nga nakamarka walay miyan? Okay, natural, di pa man na siya lain. Kay umom jud na subject daw sa man nang sa baton nga subject kung sa may subject ka nga sa baton, di ba mo nang Sabado? Ang giingon diyang Sabado sa baton is Sabado na. So kanang laing adlaw ang igpapahulay, subject ana niya nakapoint ta siya didto Sunday. Nganong gihimo man na sa laing adlaw ang igpapahulay? Nabannaho man ng Ginoo. Mo na gipahuwayas mga Kristiyanos. Mo nang ayaw pag ingon nga gibalhin dai ninyong Katoliko ang adlaw wala oy. Mura nang adlaw. Giusab din naman ang kalendaryo ng waman. Ang solemnity lang ang gibalhin. Na ragod. Usbo na ko gapo kay sumala mo ko sa akong research sa Kodria, ingon mo Kodria nga ang kanang gitawag og miyan is ang subject nga gisgutan. Direct ba? Direct subject nga gisgutan. Sumala sa akong nabasa Dili diri. direct subject. Direct object. O direct object. Oh. O gani kay direct object man siya. So karon mooyo na ka nga ang gisgutan dia dili ang sabaton. Kay ang sabaton is idiomatic expression. Dili lagi ko mo oyon nga dili ang sabaton ang gisgutan diha. Kay og dili na sabaton sam day gisgutan nagnaa pa day lain nga verb aside ana. Sige diata. Ipasibo ko lang nimo ang gusto nimo. Kanang gitawag diya gusto nga ipalusot nga idiomatic expression ra nang miyan sa baton but pasabot pike nga sa baton na dili tinuod. Wa mag-exist. mo gani gingon diya nga kuan. Okay na lang ng ChatGPT. Idiomatic. Giingon nga Mo dili gani idiomatic. Mo gani gitawag siya og idiomatic kay ano dili gina siya sa baton nga I-search ko no, og dili ba na idiomatic? Idiomatic gani. Aw. Mo kay giingon gani idiomatic gani I-search ko no bro, kung idiomatic ba na. Idiomatic lagi gibasa na ko diri Basa daw. Oh. Anong pagbasahon na? Nala. Ang idiomatic expression, mo man na siya, idiom,
mao ang usa ka hugpong nga mga polo nga mga kahulugan dili makuha pinaagi lamang sa literal o dili lang literal. Ay, mo ko mga tanag unsa Nga. idiomatic. Kahulugan, isa lang basta ko kahulugan. Matag polo nga tinuod nga kahulugan na sabtan pinaagi sa naandan nga paggamit sa pinulungan. Dan. O idiomatic lagi na siya, dili lagi na siya mao ang Bro, bitaw wala ko. lagi ko mga tanag ko sa meaning nga ng idiomatic. Okay, mga tala ko si mga sud ko Kana bang tala. Mateo 28:1 idiomatic ba na base ni ChatGPT? Kay dili sa courses di man. Oh, sige. Sige akong i-research ako diri. I-double check sa nato Okay. kay. Wa ko mang yung bangutanan nimo ha. Clarification lang na ha. Kay abi pala Ang grabis gapo gipangutana man ko. Akong hanyo nimo pangutana ka tamas utong ato mahuwasan ka diha. Ang ako nalang ko ibuhaton Oh, niya no. double check na to before ka mangutana. So for clarification Oh, nga. no nga. Wala man sa ingon gilisod-lisod teka. Kay lisod naman ka na. Unang adlaw. Adlaw Adlaw sa sa mana mga idiomatic. ulawan los mana sweldo. Mahaw noy. Sawadee ka. Mahaw noy. Ingon diri Oo. Sumala sa daghang scholar sa Koine Greek ang hugpong Mateo 28:1 nga miyan sa baton giisip nga idiomatic expression Unsaon pag search? Unsa imong gi-search? ang Mateo 28:1 nga unang adlaw sa semana idiomatic ba bana mo nang pautana. De. O, ikaw, isa si mo diya, basig malay Ang ko, Mateo 28:1 nga nga unang adlaw. sa semana Kasagaran. Idiomatic ba na? Dili lain man sa ko bro. Ay dili dai Ay, lain. Ang Mateo 28:1 ba? nga dili ba Sige. Nga. Ako i-search ha. nga unang adlaw Ang Mateo 28:1 ba nga dili ba nga ang gamita kay Lagi. naka-point man na siya ang Mateo 28:1 nga unang adlaw sa sige. semana usa idiomatic ba ba na ka Si- idio sige expression or Idiomatic. literal ayaw nang kuha ng literal ayaw nang kuha ng literal kuha ng idiomatic saan atong topic bro akong gipakutan na bro idiomatic ra bro kuha ng literal kay para di malibog si GPT sa di malibog. kuha ng literal Dara. Ang Mateo 28:1 nga unang adlaw sa semana usabak kana ka idiomatic expression walay sumpay ha question mark largo. Kung ang imong pangutana dili lagi na mao gapo paminaw sa gapo ay saba asa man? naka-direct maguta sa unang adlaw sa semana. Kay mao man na ang miyan sa baton. Ayaw i-whole text, i-whole kanang verse. Wala I-whole man. verse ba nimo? Tanawa kong pangutana ha. Ang Oo. Mateo 28:1 nga unang adlaw sa semana usa ba kana ka idiomatic expression mo na? Oh, wala literal. Wala na ko gisumpayan. Sige ka na lang. Ang tubag, ako ipakita sa mga viewers kay para makahibalo mo siyang mingog gipunang gapo. Lahi man kay klaro kay diri sa kuwaw, lahi. Lahi. Tanawa na akong ChatGPT daw. Gilahi pa na. Aha. Ako pa ni ipadako. Sige, kay para mabasa gid. Lahi man gud ang imong search dira. Kasi Kaya lahi. search lahi. Tanawa ha. Tanawa ha. Ang Mateo 28:1 nga unang adlaw sa semana kita nimo. O saba ka na Semana. ka idiomatic expression? Kung imong gipangutana mao ang linguistic grammar o ang linguistic o grammar ang tubag mao. Dili ang hugpong sa pulong unang adlaw sa semana sa Mateo 28:1 dili giisip nga idiomatic expression kini kasagaran gipasabot isip literal nga timailhan sa panahon o adlaw. Hoy Ginoo ko Dodong Rosales. Layo kayo Dodong Charing. Lahi ang kuan, lahi. Nailad ko sa buing. Okay, sunod pangutana.
So pangutan na ta. Okay. Kanang gitawag nga ikapitong adlaw ang igpapahulay o week nga gisgutan dira pareha dili. Ikapitong adlaw sa Kanang ikapitong adlaw ba, ikapitong adlaw o ang simana pareho dili. ang ikapitong adlaw dili na siya pareho sa simana. Kay kanang Okay. adlaw ikapito, simana adlaw na sa simana. Ang simana nag-consist na siya nga naa siya 7 ka adlaw. So pag maingon tag simana, it is content with 7 days. Maingon ta og year, it is content with 12 months. Ang adlaw, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, muna'y sulod sa simana. Next question. So karon kung dili di sila pareha ko karon dawat na ka nga kanang gitawag dia nga unang adlaw sa semana or miyan sabaton dili ginasabo ang Sabado nga gihisgutan gyud dia sa unang sa netapos nga Sabado. Dili na bro, kay kanang unang Oh, dili adlaw na. sa Okay na. simana nga Is close na. sa unang adlaw sa simana di man na Sabado, Domingo man na. Unya kanang Sabaton dili man na maoy in English sa terminong Sabado. Pataka ra man ka diha. Di man Ibawi ginugo. na niya. Diyos mo na po. Pag-ingon sa Biblia ha. Pag-ingon sa Biblia sa at diha atong basahon ang translation jud sa Tinagalog. Magbasa ko kay basin mingon niya tumigo nga la. Gikuan namang gapo to. 28 ono kisklos kato kag nakaplastar ka to wala. Nahimo nung kang pikoy. Ga-order kag kalamay bukong may niabot. Orare. Pero sa Tinagalog ha, di mo ko kabasa Griego, ari lang ko sa Tagalog translation. Pagkatapos at ng mga sabat, human mo labay ang adlong igpapahulay. Sa pagbukang liwayway, sa pagbanag-banag na, kanang bukang liwayway, sa Binisaya na kadlawon. Sa pagbanag-banag na, sa isa ng mga sabat, sa usa ka sabat, laing sabat. Unsa man ni dire? Mga sabat na gisgutan. Sabado, unang adlaw nga giingon sa mga Sabado mo ning Sabado nga sabat sa mga Hudyo ug kani laing adlaw nga sabat Domingo na. O di Okay. ka kalusot. Pangutanan ako sa imo. Kanang Disclose pa niya. sa imong nabasa nimo, duha ka sabaton, di ba? Sabaton nga nilabay o sabaton nga ni abot. O gitawag nga siya week, sabaton, week. Karon sak pareha ng duha dili. Kung moingon tag adlaw lahi-lahi. Pero kung moingon tag pahulay Bro, is kadali pareho. bro, isa bro. Pareho. Bro, akong putana bra. Kalang duha nga gisgutan dira kay sabaton man na, duha man na ka sabaton. Ako pangutana dia, kalang una nga nilabay nga sabaton o kanang ni abot nga sabaton ikaduha. Pareho dili. Dili sila pareho in terms of days, but in terms Okay, of sabat sunod. pareho. Sunod, kay dili man di sila pareho. Kay di sila pareho. Asa may piki silang duha. Walay piki ana. Pareho na silang tinuod in terms of sabat ha, but in terms of days lahi. Sabaton nga giingon sa una, Hudyo way problema, Sabado ilahan ng version. Pag ikaduha laing adlaw ang igpapahulay, version as mga Kristiyano. That's why Domingo, Sunday ang nabasa sa laing translation. So musugot kag sa madili, Sunday jud ang Sabat sa mga Kristiyano. Gisuportahan pag ginas mga diksyonary. Gawas kung makahatag kag diksyonary niingon nga Sunday dili Sabat, kay kana murag magduda na jud ko ana. Balikon ako. Ang ikaduha nga sabaton gitawag nga siya og miyan sabaton. Los pagkagwang kalusot. Pag-ingon nga miyan sabaton, asa man ang subject direct ana? Ang miyan o sabaton? Ang subject direct anang miyan, pag may tag miyan, direct object. Bro, isa bro. Dili lagi direct subject, Isa direct bro. Gitubaw na mo ni gaina pero gusto na ko iklaro ba? Ang nakasulat diya miyan sabaton. Kanang miyan sabaton, asa man ang direct object anang duha? Ang miyan o ang sabaton? Bro, dili lagi direct object. Unta may og direct object? Unsa man day na? Dili Direct na sa subject. direct Oh. object. Direct subject. Direct subject, dili object. O asa man gid ang direct subject diya? Ang miyan o ang sabaton? Ang kanang miyan giisip ng direct object sa verb. Asa Okay. na naka-refer So, miyan. nga verb nga direct object sa verb. Katong Bro, mismong ako, isa, pagkabanaw bro, ni isa Kristo ba? mo tong Bro. Domingo. Bro, kadali lang bro ba? Ayaw kanang question. Ang question man god, ayos ba? Ang akong pangutana bro, kanang ikaduha nga sabaton dira naka-refer na siya og duha ka subject. Miyan an sabaton. Gisumpay na siya, giusa na siya.
Ako pangutana, kanang word nga miyan sa baton, asa man ang direct subject. Ang miyan o sa baton? Oh. Ang miyan bro, mo nay direct object. Dili subject ha. Object, oh. Oh. Dili. Okay, Ano, no? miyan. Kay ang miyan man, ang bro. direct, sa man? Mo explain pa ko. Ang miyan, direct object, by the way ha. Na object, na subject naman itong ako na object dito. Ang miyan, isip na siya nga direct object kay kana manggong term nga gitawag na tog accusative o accusative kaso na siya sa Greek nga gigamit na isip direct object sa verb. So unsa man na or sa kanang gitawag na tog sunod sa pipila ka mga preposition. So unsa man ang kanang gitawag nato og kanang direct object sa verb, nakapunting na didto sa verb. So may verb ana, 'di ba kanang ang lihok nabanhaw si Kristo. Samtong adlaw nakapunting na sa Sunday. So kanang sabaton diha, Sunday jud na. Di ginamahimong Sabado. Sige. Okay, so pangutana. Kanang gigamit diha ang pila ka klase nga translation sa Greek nga imong libawan? Pila ka klase? Kuan. Isa ra? Na Isa ra? ako'y English, Tagalog, Greek, Dili. Interlinear. Isa ra may translation sa Greek, bro. Wala may... Nah, kana lang ron. Ha? O sige, isa ra imong libawan. Unsay pangalan sa Greek nga translation nga imong libawan? Nga? Ang pinulungan ba? Unsay pangalan sa Greek nga imong libawan? Nga nag-translate og... Dili, pinulungan sa Greek. Isa ra man naghaay imong libawan. Unsay pangalan sa kanaganing pinulungan nga Greek nga imong libawan? Ibugam na yung pangutana. Pinulungan nga Greek, sige. Greek na galina, no? Mga utana yan kung na sa lang. pinulungan sa Greek. Kauban na kas mga utana bag. Unsa mang pinulungang Bisaya imong nahibawan? Bisaya na galina na yun. Sorry ka. Oh, Bisaya, pero daghan man klase mix sa Bisaya. Unsa mang klase Sunod. Bisaya? Naay, Sunod na pangutana, bro. Naay binulanon? So, isunod pangutana, bro. Pasunod pangutana, bro. Oh, bahala na ng kuha ni. Sunod pangutana. Kanang miyan sa baton, unsa man nga translation nga Greek ang gigamit ana? Miyan sa baton. Unsa nga translation sa Greek? Oh. Greek interlineal. Naapog ko dire Greek. Di ba unsay pangalan nga Greek nga translation ang gikuhaan ana ba? Greek interlineal translation. Patay. Narao, nagyawiran ako na Greek interlineal. Naapog ko diri isa ka book Biblia nga wala gi translation sa in English, Tinagalog. Ang Wala bro. Sa paminaw Bro, wala man ko nangutana o Greek interlineal. Tana Akong ka kung sa nga pangutana, translation gigikanan ana di dira gihawiran na akong Biblia. bro, kalang interlineal bro, kung man iyaha man ang kuan bro. Kalang gitawag, iyaha man ang gitawag og another term man niya nga translation. Ang kalang pinulungan nga yung gigamit ba, yung language ba? Ano mo pangutan-on oy? Ang yung language nga gigamit ba? Ay, nako. Language nga gigamit ni Greek. Unsa may language sa Bisaya, Tinagalog. Isa ra lagi ginibawan ni mga language sa ginibawan sa Greek lagi. Ikaw naghanday ka. Ay nako, ako ginibawan eh. Sige kini, mo yun baka kanang Ako word expert nga ng Greek. kanang gitawag nga miyan sa baton, coining nga translation sa Greek na. Kuini nga translation sa Greek. Ha? Oh, Bro, mayngon gali tag translation sa Greek. Unsa ba nagkuini ba nagnadi? Wa na koy problema iya ana lamang, kay eh. in the Sige. first place wala ko magmatter ang nagkuini ba nagdili. Napakagiingon sa Greek diyang miyan sa baton, duha jud na ka sa baton. So Okay, sunod yung- all we have to do is to believe. Di na lang magsupak-supak mo. Agi patag kuini. Bagay sa Bisaya Sunod- pa mo, sunod agi pangutana. patag binulanon. Mo adto Sunod patas. Wala na. bro. So pangutana bro, kanang imong giingon nimo nga Domingo. Kanang imong giingon nga Domingo ba? Mabasa ba na sa kanang gitawag sa panahon nga New Testament? Sa panahon nga New Testament? Kana kung gibasa, Mateo 28:1. Di man na old, new man na. Sige daw bro, basahin daw ko bro sa original ba sa New Testament nga ilang panahon na Domingo. Nay Domingo nga. Kanang pinulungan.
Ingon maka nga Domingo gyud na kalang gingon nimo nga miyan sa baton Domingo gyud na. Domingo gyud na. Basahin ako sa original nga text ako Domingo ba'y nakabutang. Walay nakabutang Domingos wala, di ay. kundi Sabat ra ang nakabutang. Okay. Kanang word Sabat, masabot na tong Domingo na kay unang adlaw sa semana ug daghang translation sa Biblia ang nag-ingon Domingo jud na. Okay. Kanang word nga miyan bro. Kanang miyan lang ta, miya. Kanang word nga miya. Unsa man na siya, unsa may pasabot ana ni sa Old Testament nga pagubad. Ambot ug unsay pasabot ana kay di man miya diri, miyan man. Okay. Okay, miya. So kung nakasabot ka og miyan bro, bro kung nakasabot kag miyan, unsa pud ang pasabot sa miya? Sa niya, miya? Miya, walay in, miya. Ambot unsa nang miya? Agay. Di man na issue diri ng miya. Di ba na isyo? Ang issue nato dire miyan sa baton, di man miya sa baton. Kanya, man naman ko gaingon nga base sa translation duha jud kabuk Sabat. Nya imo kay isa ra man jud. Bad shot na ka. Sunod ko tala bro. Unsa may meaning anang miya? Wala din lagi na ko na issue dire mo sa meaning anang miya. Sige. Kining gitawag bro, kailang gitawag week. Asa man ka makakuha og translation nga ang week na himong Domingo. Week na himong Domingo? Wala tay translation ana nga ang week na gyapon. himong Domingo kay ngano man di man Domingo ng week. Sunod. Wala tay translation na kay ngano man kanang week di na Domingo. Semana na nga naay 7 ka mga adlaw. Ug kanang 7 ka adlaw gihingan la na. Ni mo nag-week ng Domingo. Sige sa mga professor katudlo ni mo na. Okay, sunod pong na. Asa makakuha og kanang gitawag nga si Domingo nga gihubad sa original text nga Sabaton. Domingo gihubad na Biblia akong gigamit. Dire gigamit na ako miyan Sabaton. Bro, basahi ko bro sa original nga ang Domingo gihubad siya paingon sa pagka Domingo. Kung letra por letra wala. Ang ingon dire sa Grego nga akong gibasa miyan Sabaton. Pag ingon tag miyan Sabaton laing adlawng igpapahulay. Maong nipagawas og translation sa mga Binisaya Domingo, first day of the week. So kanadi ang miyan Sabaton dia first day of the week Domingo na di dahil gina Sabado. Duha lagi kabuk Sabaton. Supako bigyan naman ng Biblia oy. Nang sari ka? Mabadlungan yung pastoy ana. Awa. Sunod. Karon mooyon na karon nga ang simba sa mga Hudiyo duha ka Sabaton. Dili. Dili isara ang simba sa mga Hudyo nga pure Hudyo nga Judaism. Sabaton nga Sabado. Kung moingon kag Hudyo nga na Kristiyano, Sabaton nga Domingo. So karon musupak na karon nga ang kanang week dira naghimong Sabaton, musupak ko na nimo nga kana siya dili na siya pareha sa ikapito nga nilabay nga Sabaton. Kanang Sabaton nga week nga Domingo? Musupak la ka karon nga dili na sila pareha. So pako na ko na bro, kay layam dyan na Sabado, layam na Domingo. Nya dire sa atong mabasa sa the New Greek English International New Testament nag-ingon man. So nako ha. Now after the Sabbath and the dawning towards the first day of the Sabbath week. First day of the Sabbath week. Sa manang the Sabbath week. First day. Domingo. Nandala ka sa yun. Okay. Kay ni supak man ka kay ang imong pagtuog yod kalaganing Sabaton sa nilabay o Sabaton nga ni simana pareha lamang gyud na sila. Naa ba kay mahatag nga verse nga ang mga Hudiyo nagsimba ni anang Domingo nga Sabaton? Na kay mabasa wala? Kay mabasa nga mga Hudyo? Hudiyo. Nagsimba ni anang Domingo nga Sabaton. Nagsimba. Kung Hudyo nga Sabaton. Gitawag nato og mga Judaism, wala bro. Kaya di man sila ana. Kung mayon kag Hudyo nga Kristiyano na Okay. Ang pagtulunan sa mga Hudiyo ug ang mga pagtulunan ninyo karon, pareha dili? Klaro ato. Sa? Kay lahi. Ang pagtulunan sa mga Hudiyo. Dili ba? Ang pagtulunan sa mga Hudiyo nga Sabato nila o ang inyong Sabato ninyo. Pareha dili? Dili.
Pagtulunan dili. sa mga Hudyo, ang ilang sabaton, Saturday. Kay Judaism man sila, ang religion. So pag yung tag-Judaism, lahat ng pagtuo. So kami Okay. sa mga Kristiyano, lahi pod. Musugot kag sa Madili, dito sa Jerusalem, na dyan ay tulo ka Sabat dito. Sabat sa mga Hudyo, Sabado. Sabat sa mga Kristiyano, Domingo. Sabat sa mga Muslim, Friday. Musugot kag sa Madili na dyan. Relitigin na dito. Sige. Sige. Asa man ang tinuod nga gisugo ni Hiyuba nga sabaton? Kanang nilabay o kanang inyong sabaton nga simana? Okay. Kung mayon kag asang gisugo, kaning amo gisugo gihapon Nga naman in the first place, wa man Bro, magkalan. isa, bro. Ay, Isa, bro. Kung asang gisugo kaning amo. Sabaton. Anya sa mga Hudyo, sugo putos Ginoo, yes, sabaton Japon. Pareho man may sabaton. Pero kanang adlaw, Sabado bar Domingo, dili na iya sa Dios. Nga gisugo nga kinahanglan jud ang Dios naglito kana nga kining adlaw ha. Dili jud mo magsabat ayon sa Domingo wa. Kay kinsa man ang nagpili ang pag mupili ug unsang adlaw mo pahuway sa kanang ikapito bag ikaunom duha yan na sa Dios. Nehemias 9:14 man siguro na. Pero kung ang pagpili kung sang adlaw nga imong ikapitos, Sabado bag Lunes, Martes, Miyerkules, yahanan na sa mga Israelita. So gipili sa mga Israelita nga mopahuway sila og ikapito sa adlaw sa Sabado, mo na ilang gibalaan. So version Okay. sa mga Katoliko gipili sa namo nga sa Domingo kay nabanaw ang Ginoo mo sa among version. Matod nimo ang Domingo ug Sabado dili na adlaw sa Dios, sakto ba to? Ang Sabaton nga Domingo dili adlaw sa Dios. O, matod nimo nga ang Sabaton nga Sabado ug Domingo dili na sa Dios. Kay ang tao rin nagbuot-buot sa iyang wala ko adlaw. ingon ana bro nga ang Ala. Sabaton nga Sabado ug Domingo dili iya sa Dios. Ang pagpili og unsang adlaw himong Sabat, ikaunom bag ikapito or ikaduha, una, yan na sa Dios. Ang pagpili og unsang adlaw himuon natong ikapito, Lunes bag Martes, Miyerkules sa mga Israelitang buot naa sa Nehemias 9:14. So, version man to sa mga Israelita nga kay nalingkawas man sila sa mga kamot sa Ehiptohanon, diin ilang gihimo ang adlaw Sabado mo ilang gihimong Independence Day. Ilang gibalaan nga diha sila magbalaan tungod kay gipalingkawas man sila sa mga kamot sa mga Ehiptohanon. So, version nila nga mao na ilang gipili. Kami kay gipalingkawas man mis Ginoo, dili sa kaulipnan sa kamot sa Ehiptohanon, kundi sa kaulipnan sa sala. Mauna nga siyang nabanhaw nga atong Ginoo, diha gitransfer ang solemnity from Saturday to Sunday. Ang magsabado ka nga wa man mabanhaw ang Ginoo diha, adlaw man sa pagpamalandong. Kay gilubong pa man ang atong Ginoo diha. Pag abot sa Domingo, i-connect nimo na Salmo 18:24, this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad on it. Maunang kanang Revelation 1:10 nga Lord's Day, Sunday jud na. Next question. Okay. Unsa man ang gitudlo sa Dios nga ang tinuod yun sa Hebro sa Greek nga pinulungan. Ikapito o ang una Oh, nga Sabaton? ikapito bro, ang Sabaton ana ikapito jud na. Pero ang pagpili kung unsang adlaw ang himong ikapito, una ba o ikaduha diya sa semana, version na sa mga tao, dili version sa Dios ang pagpili kung unsang adlaw ang himong ikapito. So kana lagi imong giingon nga Hebro, Grigo. Yeah, sus. Pangutana og kanang lisod nga ma-challenge ta og sa boxing panington tagbugbog. Kanang lisod jud kayo kanang O sige. Sige. kay kani mo gud imong style og sa Kanang- boxing pa lang ni, di man ta panington nimo ti challenge ani. O sige. Kanang miyan Sabaton nimo. Gisugo bala ni Kristo nga angay niya ng adlaw ang tao magsimba o wala? Sugo. Kay ugwa pa na suguan ni Kristo. Ngano mang gisimba man siya sa mga apostol sa iyang mga alagad sa adlawng Domingo anang tungoda. Kung wa nagsugo, unsa to buot-buot ra to nila, so sugo na gid to. Kay kung Sige. diretso kag simba nyo wa ka suguan, ingnon kag ginagbuot-buot, di kag simba na ho. Ingon di kung simba kang wa man ha tindog mo. Wa man mo anas Kristo, ingon na minon siya. Ayaw ka hadlok. Adto ay hinuon ang akong mga inyong mga kauban. Pahibawa sila didto. Aning nahitabo. Okay. Matod nimo Eugene Gapo nga ang Dios nagsugo sa pagsimba niya ng adlaw sa mga apostoles sa adlaw nga Domingo. Tagai ko og bersikulo
nga makita nga nagsugo ang Dios ngadto sa katawhan. Tagay ko Boss Kulo. Batim, wala. Kaya nga naman, dili man litra por litra sa Biblia ang prinsipyo. Kung mulapas ko diha, mabadungan ta. Ingon si Kristo, sabton lang ang gibasa, Lucas 10:26. Kaya kung imo na ipamugos verbatim, wa joy mabasa sa New Testament nga si Kristo ngingon nanglan mamahuway mo sa baduha kay mao na importante. Diha bitaw toy batanong dato nangutan na Lord. Unsa may akong buhaton aron nako madawat ang kinabuhing dayon? Gitubag sa Ginoo. Tumana mga sugo. Ningon sa unsa man to sugo Lord? Ako tumanon. Nag-ingon bas Kristo number 1 sabat wala. Ayaw pagpatay, di mangawat, ako ron pa magpapa. Moral! Kanang imong sabatikal, panuhos na na! Gapo. Last two question na lang ko gapo, ihatag gapo. Oh. Usmo na ko gapo. Kanang Mateo 28:1 ang nilabay nga sa baton o kanang miyan sa baton, pareha dili. Ha? Pareho sila nga sa baton, pero Okay. nailahi sila adlaw. Sunod. Kanang gitawag nga simana, kanang miyan, it's numerical man na siya. O mana, numerical man na siya, number miyan. Una. O niya, week is sabaton. Mo yun baka nga, kanang week gisgutan dia is sabaton. O yun gyapon. O case close. Sumala sa Wala ba tayo topic. problema ana? Pero ang atong lalisan kung unsang adlaw na. Case close na. Hindi, may nang kiss close. Di gyapon Okay. ka puntos. Sumala sa topic nga atong gisgutan. Sa atong gisgutan. Ang sabat o sabaton, pareha. Ang meaning kay week. Sa meaning week. Ni Oyo naman ka. Sa ni uyan. Ayos. Ni uyan ko nga kanang week diha nga sa baton, nagiingon diha. Wa tay problema ana kung nagisgot na nga nay week diha sa baton diha sa week. Wa problema pero wala mag-ingon nga kanang sa baton mo nay week. Case close. Sus! Be, ako'y mangutana. Napildi. Ako'y mangutana. Hindi Wa ka Oyo na di puntos. makanan. Wa ka puntos. Dili, Ako'y sumala. Ano? Ako'y Sumala pangutana sa- nimo, isa ka pangutana. Isa ka pangutana. Bro po, ang topic mao niya itong topic ko. Akong pamatud-an nga ang sabat o sabaton isa. O inyo makaparihara, isa Ah, na na. sila. Nakaprove Karon ka. ang meaning week or semana. Giuyon na naman nimo. So Wa ko mo uyon oy. Ang akong giingon nga kanang sabat diha sa baton diha nga week, muuyon ko ana. Kung Meaning? naay ang akong bot pasabot is kung kana nga sa baton nasa sa Wala gitawag na to linyada sa week. Pero dili na Wala week. wala na. Alright, so Wala bro, na. mangutana ko isa ka pangutana be. Sige, pangunta na. Dili, ha? Basta wala na, pildi na. What's it Giuyon na. Gabuot-buot. Waka puntos. Dili na Mangutana to. ko. Dili na to madilit. Dili na to Diri sa madilit. Mateo Dito lang 28:1. Diri sa Mateo Dito lang. 28:1. Niingon man ang translation sa Tinagalog. Pagkatapos ng mga sabat. Isa ka sabat ha? Sa pagbukang liwayway sa isa ng mga sabat. Pangutana. Pila ka sabat ang imong nadungog? Okay. Duha ang gisgutan pero isa ra ang gipasabot ang original. Kay ngano kanang isa gitawag na kanang giyon no unang sabat. Kanang una mo man na siya ang first day, mo man ang miyan ang kanang sabaton diha ang gisgutan diha sabat, mo na siya ang gitawag nga idiomatic expression. Gigamit na sa mga Hudiyo para ipasabot nga ang first day it's naka-appeal gyud sa simana. Sunod pangutana kanang Next lisod. question. Ingon mong kaduha. Karon. Pag ingon sa atong basahon niya, ito Tinagalog ari. Ingon siya duha. duha lagi. Klaro O, ha. isa ra man sila. O di na niya mabawi. Gira, O next. isa ra man na sila. Ingon ako. Pagkatapos at ng mga sabat, mo ni unang nabutang. Pangutana. Unsa maning adlaw ning sabat nga giingon dring unang sabat kay duha man kabok. Kaning giingon ba nga at pagkatapos ng mga sabat unsa ning adlaw? Week. Mo kay nang week nga gitawag og Adlaw dili idiomatic week. expression. Unsa ning adlaw? O first day. Usay first day. Ha? Wa first day naman na dia wa may Domingo. So kaning Unsa di ka? pagkatapos ng mga sabat first din eh. Ay noon sa man ka unang adlaw. First day. Bro, wala ko mangutana. Oy. Ikapila ni first day ba ni? Unsang Ay, mo, adlaw ni? Lunes ba ni? First day. Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes.
Oh, first day gyud na siya kay ngano wa may Domingo dito sa second first testament. Sa to Sa pa. New Testament. First din sa to pa Domingo. Week man nagisgutan dia sa English wala ko version. mga tanag ikapila ba ni? First day ba ni unsa? Unsa Week. ning adlaw? Kaning gingon bang First Sabat day nga lagi. pagkatapos at ng mga Sabat unsa man ning adlaw? Di siya Lunes, di po ni Miyerkules. Bro, sa Griego nga pinulungan, bro, gitawag na siya og first day Di wala of ko the mga week tanag in unsa ba ni? Ika numeral. first ba ni second ba ni ika unom? Unsang adlaw? What day is this? Wa man tagi Sunday na, bro. Sunday. Sunday ni. Oh, Okay. Sunday na siya, bro. Kanang giingon dia. Sunday sa ato ang panahon karon. Sunday na siya, Sunday. Okay, sa Of atong the panahon week. karon. Sunday of the week. Diha, naamay ko'y nabasa din sa inyong Biblia nga translation. Gingon na 28:1 kaninay logo. Ingon man dire. 28:1. Og sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay dire sa tinagalog at pagkatapos ng mga Sabat ingon ka Sunday. Kaning giingon dire og milabay na ang adlaw nga igpapahulay. Domingo ni? Kalang nilabay, kuan Saturday na siya, bro. Saturday. So ikapitong kaning adlaw. niyang Sabat diri nga gisgutan pagkatapos at ng mga Sabat Saturday ni. Week na, bro. Week na, bro. Di ko kumungutan nag-week ba na? Idiomatic expression na sa mga Unsang audio, adlaw bro. ni? Ako Para ba unsang adlaw ni? Ingon kag Domingo. Week lagi na. Sige na ko nagisgot ana nga. Wala ko Week na magisgot siya. kung sa nag-week ba Kay ang nagdili. una is Adlaw Sunday. ang giingon dili semana. Pon man na, bro, mo galing yung gitawag si idiomatic kay tungod hugpong Ako sa mga mangutan adlaw. unsa idiomatic ba na? Unsa ning adlaw nga Sabat kay duha man kabuk. Unang Sabat, Di ka unsang adlaw lusot. ng unang Sabat ni gisgutan dia? O tubag ko. Ang una nga adlaw is Sunday. Wa ko Ang mangutan gisgutan dia ang week, gitawag na siyang week og Sabaton. Hugpong. Idiomatic expression. Di ba pagkatapos at ng mga Sabat. So Oh. diri sa inyo, human mo labay ang adlaw ng igpapahulay. So unsa man ning adlaw ang igpapahulay nga nilabay na, human mo labay ang adlaw ng igpapahulay. Kani nga adlaw ng igpapahulay unsa man eh? First day lagi na, bro, kalang pagkalabay sa unang nga Sabaton, nilabay naman siya. Nisulod ang first day of the week. Unsa ba na siya? Basahon na. Ang first Basahon day na ko, ha? is Sunday. Sa Living Kaya ganing Translation. gitawag ba kay kining adlaw sa Living Translation sa adlaw Biblia. sa Sunday. Living Translation sa Biblia kay paborito ra Sunday, basa ni. Ara. onya, ang week is gitawag lang Sabaton. Pero parihar na siya sa nilabay, atong nilabay, parihar na sila. Ang nakakuha lang kay gigamitan na siya word nga idiomatic expression. Ibig sabihin, paghugpong sa mga adlaw. Okay, Oo. sige. Next ta kay pamugos nimong Sunday. Next ta. At sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat. Oh. O sa laing adlaw igpapahulay. Kaning laing adlaw Oh. igpapahulay unsang adlawan eh? Mo gay nagingon ako sa imo, bro, nga week ang gisgutan niya, week. Wala dili week. Kay Nangutana ko ang kaning usa- kaning unang adlaw igpapahulay kay duha man ka buok nga gisgutan Oh. unsang adlaw? Yung kag Sunday na. Sunday na nga ang adlaw. unang Ah. So ang unang ikaduha adlaw na ni po na Sunday. may ikaduha. Unsa na po ning adlaw ning ikaduha nga adlaw igpapahulay? Wala ko kadungog, bro, kung naikaduha, bro. Sige na, Dalawa. basa. Oh. At pagkatapos ng mga Sabat at sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat, binisayon Oh my ka. God. Human Oh my mo God, labay ang adlaw igpapahulay sa pagbanagbanag na sa lain. Adlaw igpapahulay. Ang akong pangutana, kaning unang adlaw igpapahulay, ingon kag unang adlaw semana, Domingo na. Karon sa Oh. sa pagbanagbanag sa laing adlaw igpapahulay, unsang adlaw ning laing igpapahulay, kining niyang ikaduhang igpapahulay unsang adlaw na? Week na siya, bro. Wa ko mangutan nag-week na. Unsa ba na week ba na dili? Daghang Unsang adlaw na, adlaw bro. ni? Be responsive lang unsang adlaw? Daghang adlaw gani, bro. Week na siya tawag dia, bro. Gisgutan dia sa English nga kuan, pinulungan, week na siya kay ang una, mao man na siyang first day. Wa Ang ko una. mangutan nag unsa ni week ba ni? Ay, mao Kaning gani. No? Sabat nga giingon, unsa man ning adlaw nga gingong Sabat dire? Mo Adlaw. lagi to ang tubag, week lagi na siya. Ibig Dili, sabihin, bro, hugpong na sa mga adlaw, bro. Dili na Mangutan Sabat, bro. hugpong ba ni? Unsa ni Inani mo- hugpong ba ni?
Di ba Busaysay ko, bro. nag-isgot ka og unang duha ka sabat? Gi-confirm na ko nga kanang unang Isa na lagi sabat. na, bro, isa. Isa Kanang na unang siya. sabat ngayon kag duha imong nadungog, unsang adlaw ng unang sabat? Ingon ka nga, Mo, ikapito. Domingo man na, Domingo na. Ingon ka, Domingo na, first day of the week. So di ay ikaduhang sabat, unsa na po ni? First day of the week yapon eh? Wala lagi mo basa nimo nga na ikaduhang sabot. Dala, Sa di- human mo labay ang adlaw igpapahulay sa pagbanag-banag na sa laing adlaw igpapahulay na napoy laing adlaw igpapahulay di ay. Human mo labay itong isa ka adlaw igpapahulay sa pagbanag-banag na napoy laing adlaw igpapahulay so duha. Yung kayes duha, Dili, ko duha. dili. Ang Wa akong mag-ingon pangutana dia, bro. kaning ikaduha Bro, unsang adlaw? Bro, ang gingon dia laing adlaw igpapahulay. Wala may ingon niya ikaduhang igpapahulay. Lagi sa Oy. ikot lang, wala lagi mayon ikaduha. Laing adlaw. So kaning laing Wala adlaw igpapahulay unsang adlawan eh. Week na siya, bro. Week. Kasi wa ko mutanag week na. Hugpong sa mga adlaw na Kani siya, bang bro. laing Madaling adlaw igpapahulay nga gisgutan Oo. dire unsang adlaw? Week lagi na siya. Dili ko man ta ako maingon mutanag nga. week. Adlaw Kay- kung bro, gipangutana dili week. okay, week ba nang gisgutan sa Biblia, bro? Sa King James, basahar, God. So ang week adlaw Sa- igpapahulay ng week. Sumala sa mabasa, bro. Gitawag na siya og idiomatic expression na siya, bro. Can you define what is week? Oh, What is week? week, it's a, kanang kabuuhan sa pito ka adlaw, semana. Oh, kabuuhan sa pito ka adlaw. Oh, Unya karon ang pito ka adlaw. Usa man ang pito ka adlaw tanan da sabat dili. sumala guys sa mabasa gani, gitawag sa idiomatic tungod kay nagbase siya sa pito ka adlaw ang gitawag og sabaton. Bro, Idiomatic ako gani mamutanag, expression. Unsa ni siyang unsa ba ni nga sabat? Di kalasat. Week ba ni o Di dili? kalasat. Ang akong pangutana, unsang adlaw ni? Be Wala, responsive dili lang. lagi na dili man ta kung inyo lang unsang adlaw na Sunday na siya kung ang unang adlaw. So Sunday ni, naraman di ay. Okay, Sunday. Ang unang ang unang adlaw is Sunday gina siya kay Sige. unang So, adlaw. kanara kong kuha. Sunday, alright. So, Unang kaning adlaw. Sunday nga, sabat nga giingon dire nga, imong Kani. giuyon ng Sunday. Ha? Palasi man na bro, palasi. Kasi pala Palasi bro. ingon kag Sunday na. Palasi. Unsang Wala ko klaseng ningon. palasi? Unsang klaseng palasi na? Palasi o pre-hearing, wa ko nag-ingon nga ang kanang gitawag diag unang adlaw isabat. Wala ko nag-ingon na. Ang Wala giingon ko nako. pangutan nagsabat pa ning unang adlaw. Ang Nangutan unang ako adlaw. unsa maning adlaw kaning sabat nga giingon dire. Ingon ka Sunday. Week lagi na, paminaw, week. Week Bro, na wala siya ko mangutanag unsa kanang ba ning sabaton Sabat? dia bro, week lagi na. Ayaw Bro, lagi wala dili ko ka mangutanag unsa ning sabat, wake ba ni o dili. Ang klaro Oh. na kong pangutana, unsang adlaw. Week gani na kay kana hugpong na siya sa mga adlaw dili na siya. Mangutanag unsa ni wake ba ni? Oh. Asabta akong question na. Unsang adlaw ning adlaw igpapahulay nga gihisgutan dia nga lain. So ibig sabihin another Sabat. Di ba? Walay gisgutan bro, walay gisgutan Di bro. ba? Okay, klaro man na. Unsa may binisayaan ng laing adlaw igpapahulay. Di ba? Binisaya man ano? Unsa in English anang laing adlaw igpapahulay. O sige, tagaan ti ka bro, Gitawag na siya bro og sa batismos. Sa Sunod batismos. ko na. Unsang adlaw ni sa batismos nga gitawag dire? Aw Sabado. Okay. So kaning laing adlaw igpapahulay Sabado gihapon. Nya giingon man pagbukang Oo, liwayway sa Oo. laing adlaw igpapahulay. Oh. Sabado din nabanhaw si Kristo. Mo gali, nangutan ka sa adlaw, dili, Domingo. O di Domingo nang ikaduhang adlaw igpapahulay ang lain din ingon. Asa mabasa? Asa nabasa? Ang Domingo na yung Sabado. Ang unang adlaw igpapahulay Sabado. Asa yung babasa? Di ba Di, kay nag-conclusion giingon sa ka, inyong eh. Biblia nga human Di, mo labay nag-conclusion ang ka. adlaw igpapahulay bot pasabot is Sabado. Nag-conclusion ka, Diba? dili. Kay Dili na. kaning senaryo ha bro, kaning Palisi. senaryo ha ni adlaw ning Domingong nabanhaw ang Ginoo. Oo diya. So pag human kay diri gibutang sa The Living Bible ha. Itong basahon ni Living Bible Mateo 28:1. Klaro kayo? Tara. Early on Sunday morning, Oy, Sunday. as the new day was dawning. Oh. So nahitabo ni siya sa Domingo sa buntag. Sa inyong translation,
human mo labay ang adlaw igpapahulay. Ibig sabihin, nilabay na. Unsa man tong adlaw igpapahulay nilabay, di ba mo tong Sabado? Nagibantayan sa mga Hudyo. Dawat agad siya. Yay! Tapos, Okay ha. Mo tong adlaw Tapos? igpapahulay sa mga Hudyo. Ay, kadali lang. Karon, pag abot dire kay Domingo man, ningon man nga, human mo labay ang adlaw igpapahulay patapos ng mga Sabat sa pagkadlaw na sa laing adlaw nga igpapahuway. Kaduha na ha. Subot pasabot nga Pangutan naa na. gyud laing adlaw Ayaw. igpapahulay. ayaw ipasabot, ipangutan na bro. Ang pangutanan nako, unsa man ning adlaw ang giingon diri nga laing adlaw igpapahulay. Sa batismos. Wa ko mangutanag sa batismos unsay tawag. Ana, gitubag na tika. Unsang adlaw? Adlaw ba na Sa sa batismos batismos na di eh. man adlaw? Ay, kasi ingon dili adlaw lang sa batismos. Ha? Kinsay nag-ingon sa imo nga ang kanang sa batismos dili adlaw? Lunes. Domingo. Lunes, Martes, Wa Miyerkules, ka kasabot. Huwebes, Wa ka kasabot. Bernes, Sabado. May sa batismos mo na. Agoy, ginoo ko. Nahimong Oy, tikoy. alaw bag. Ga-order tag chocolate bukong niabot. Unsa ni dang isa bro, kadilang bro. Iklaro lang ako bro. Kasabot ka lang sa batismos wala. Ang sa batismos, Sabat na. Oo. Unsang adlawan ng sa batismos nga giingon dire nga Sabat? Sa Sabado. adlaw? Sabado. Sabado. So, buti pasabot, laing Sabado na puning nabanhaw si Kristo. Sumala sa translation. Sumala sa translation, giingon man dire. Ha? On Sunday morning, sa nadungog nimo, Sabado o Sunday? Sumala sa week. Dili na siya Sunday. Week, bro, wa ko Week magsusutan na siya. Ayaw ko lipat, kaya di ko malipat nimo. Week, ta ni ron. Okay. Diri sa akong Kalang gibasa. Early on Sunday morning. Unsang adlaw ay mo nadungog? Sunday dili. Sabado lagi na bro. Kaya nga no, tanaw ha. Bungol. Sabi na, ha? Ano ba? Early on Bro, Sunday morning mo, sa butubag The ko. Living Bible nga paboritong basahon Butubag ko, sa bro. mga Sabadista. Bro, Unsay butubag nadungog ko. nimo? Sunday o dili? Utubag ko. Miyan sabaton. Ang word nga miyan is Domingo. Ang sabaton is week. Mo na ang akong tubag tuwa sa week. Ang week itawag sa na siya ato og pa, ang word nga miyan. mutubag ko ba? Mutubag ko. Sige, sige. Mutubag ko. Ang kalang gitawag og kanang sabaton, mo na siya ang giripil sa week. O kalang week kung ipugos nimo unsa lang adlaw, gitawag na siya og sabatismos. O makakabalo Bro, unsa na bro. siya. So mo na Ang kung tubag bro. kani bang giingon nga sa batismos kon Sabat? Unsang adlawan ning giingon? Ingon kag Sabado. Dahil karon gibasa nako early on Sunday morning. Sang adlaw? Unang adlaw lagi miyan lagi. Miyan is on Sunday. early Sunday. Unsang adlaw ang nadungog nimo? Sunday miyan. Sunday. Dili. O, miyan. Okay, karon kay Sunday man. Kaning Miyan. Sabaton nga Sunday nga giingon dire. Wag Ha? isa. Wag isa. Usa wa? Week na siya Nangutana bro. ko nimo unsa ning adlaw ka Sunday. Bisag Sabaton. i-review pa na nato ha. Sabaton na bro. Sabaton. Kining Sabaton, unsang adlaw ning Sabaton? Sabado. Okay, Sabado. Eh, di mo gila makapareha ang Domingo ug Sabado. Sige, Sabado. Human mo labay ang Sabado. Okay, Sabado. No. Di balik. Pagkakadlaw na sa laing adlaw ng Sabado. Dili. Oh. Dili. Unang adlaw sa Sabado. Unsay unang adlaw sa Sabado? Nabari unang adlaw sa Sabado. Yes, according to Sa mabasa nga ang Sabado na unang adlaw. Oh, gibasa nimo sa Greek, basa sa Greek. Ha? Adlaw Miyan na ng Sabaton. Sabado niya, napailang adlaw sa Sabado. Pikoy jud Miyan ka. Sabaton. Ikoy, Miyan Sabaton. katawanan ka, Ang sabi, ayo. pasabot nimo sa Miyan Sabaton. Laing Miyan adlaw. Sabaton. Na kuno yung unang adlaw sa Sabado. Oh, Miyan Sabaton. Unsa di pagsabot nimo na? Sige, unsa mang unang Oh. adlaw sa Sabado? Unang adlaw sa Sabado. Niyo nga na laing adlaw sa Sabado. Oh, Miyan, Domingo. Domingo by Greek term sa Oh. miyan. Ay, oy, lisod pod. Sige, tanawa ko no sa imong i-research ko no unsay Greek term anang miyan sa nga Domingo. Oh, Sabado. Unsay So, Greek Domingo. term sa Domingo? Dili man na mao. No, Una man ingon ka ang miyan Domingo. Greek term Bro, ang miyan, di paminaw, ba? bro. Greek term ang Sunday miyan, man di na, ba? bro. Sa Greek term Mo ng gani. term miyan. So kanang Oh. term yan yung Sunday na. I-research ko no kung unsay termino anang Sunday sa Greek word. Mo gay nagingon nimo gay na, mo gay lang gipungutana si mo No, gay na. sa ingon ka nga Nabali kanang Domingo miyan na. Sunday na. I-research ko no kung ang Sunday ba sa Greek word is miyan. Ang unsa man, ang Sunday.
Sa ang Sunday. Di ba ningon ka nga kanang miyan Sunday na. To Bro, prove nga kanang Sunday kaning- nang miyan kay Greek term man na. I-research ko no kung kanang miyan Sunday ba na. Bro, kung mag-research man ta na diha bro, ang atong ipangutana diha bro, ang first day ang Dili, ingon ka Roman number. nga kanang miyan maunang Sunday. Imo nang deklarasyon ha. Oh, unang adlaw. I-research Sunday. na sa imong ChatGPT karon para legit ng imong pamahayag nga Sunday ba dyan ng miyan. Okay, ang unang adlaw man ng miyan bro. Di ba? I-research ba? Kung kana Okay, bang tino- firm yan, Sunday ba na? Sige ato research B kay Okay. para kay para at least Kanang term yan. nabo tay makatunan nga kwan. Sige ato research. Ge. Sunday ba na nga term? Dili. Ang miyan, dili mao ang grigong pulong para sa Sunday. Bakakon ka. Liar, evil ka. Ha? Pikoy gini. Ga-order tag chocolate, bukong ang niabot. Bayo. Oh, miyan, dili oh. Dili mao ang pulong para sa Sunday. Hoy, kinsa may maestro nimo? Atong paliwatan na. Nya, unang daghana na kay palpak. Unsa ning adlaw? Sabado. Unsa man ang Sabado? Unang adlaw sa Sabado. Unsa man ang unang adlaw sa Sabado? Na ba day unang adlaw nga Sabado? Alain na sad ni. Pagkadaghana palpak kalagi lumluman. Tulo ka buk impierno. Pero naa na say Sabado, unang adlaw sa Sabado. Di harap na ayan ni Ron. Itong basahon diri Ang miyan, dili nagpasabot nga Domingo, ang kahulugan. Isa, okay na man. Kahulugan, sa kaugalingon, kahulugan. Dili daw kahulugan. Miyan. Bakakon ka. Usa, paminaw sa awa. Moro magaganoy. Paminaw sa awa. Nagbasa ka ni ko diri Hilak. Usa o unang. Depende sa konteksto. Bakakon ka. Ingon Nagpipili kag sa Sabat, konteksto daw. ingon kag Domingo dili. Oh, Bakakon ka. Tiwaso to basa. Bakakon Kini ka. mao, paminaw sa, kini mao ang feminim nga porma sa numeral 1. Bakakon ka. Liar, Ang evil pulong ka. miyan, Bakakon ka. wala nagpasabot nga Domingo. Okay, Liar, wala mo na. evil ka. Ang hukong nga Say hope. sabatismos, sabaton. Miyan sabaton, o na. Kasagaran gihubad sa unang adlaw sa simana. Unsa may unang adlaw sa simana? Sunday. Di Domingo na di na Sabado. Unang adlaw sa simana gani. Sunday. Sunday. Uso Domingo. ka na Sabaton nga gingon diri Sunday. Una. Pamina sa atong Di ka na Sabaton nga gingon diri Sunday. Atong tiwason pagbasa. No, Tungod sir, sa direktahan lang tayo. Kinig gingon Sunday. diri Sabaton Sunday. Ako sa tiwason basa lagi. No, Tungod sa kalendaryo nga gigamit Nabadsat. karon. Paminaw sa. Tungod sa kalendaryo nga gigamit karon sa unang adlaw sa Alam, simana karon. nga mao ang Domingo. Sa ato pa dong, muoyon ka nga kining Sabat nga gingon diri day, Domingo ni day. Ang miyan ato gisgutan diri ang No. research diri ang Di ba miyan. ningon man ka nga? Di Unang ba adlaw nagisgot man simana. ta no? No, miyan Miyan. Sabato no. Laing adlaw Oo. ipapahulay. So ningon ka nga, Oo. first day na siya. So ang akong pangutana, kini di ay muoyon ka Sunday ni siya. O yun, jud ko. So Sunday ni, adlaw sa but simana. masabot, kandiday Sabat diri nga una, nga adlaw ipapahulay, Sunday. Yes or no? Dili lagi na mao Ay, lagi man ng po ba yun? sabaton. Hoy, bayot. Nung saan naman taong ka bayot, oy? Binawa. Miyan. Ang miyan o ang Domingo. Aminaw ha? Ang akong gi-research dili Sabado. Ang miyan o Domingo. Ang ipasabot diri mao daw na ang miyan daw mao daw ang gigamit karon nga unang adlaw sa Domingo. Okay. Klaro kayo. Bro, miyan sa baton. Unsa may pagsabot nimo sa miyan sa baton? Okay, ang miyan unang adlaw sa
Simana. Gitawag sa No, numerical di ko kumutan ka number ng miyan of lang. days. Ay sa mo to Ang miyan sa baton unsay pagsabot nimo? paminaw sa lagi. Kanang Day. miyan, gigamit na siya og direct object sa subject. Nga gitawag na siya og kanang unang adlaw sa simana. Ang word nga simana is a sabaton. Nga gigamit siya sa word nga sabaton tungod kay idiomatic expression sa mga Hudiyo. Ay, ang akong pangutana dai so naman kay ni bayot. Unsa di ay pagsabot nimo anang miyan sa baton nga term? Ano man? Miyan sa baton gani. Sige daw. Unsa di sa Gigamit bayot? siya og idiomatic expression Nananawa ko sa mga nag-asa na gigamit. sa sabaton. How would you Minaw gani. unsa may imong unsay pagsabot nimo ba? Oh. O how would you unsa na to sabaton lagi pagsabot siya. miyan Paminawa. sa baton? Miyan sa baton is sabaton of explanation of idiomatic expression. Sa Wa man siya kasabot og idiomatic expression. kaning miyan Kasabot asa man ni naka-refer sa Domingo. yes. So kaning miyan sa baton kauban na sila o lahi ning miyan lahi sa ning sa baton. Wait na siya. No, wa ko mangutan unsa na. Kining miyan Ito na. o kining sa baton kauban ra? Gisumpay siya sa sentence. So kauban ra. Dili sila kauban. Sa Gisumpay Naman na combination gisumpay, of jadi the kauban. sentence. Oh, dili. Gisumpay Define kung what is magparehas sentence. na. You know what is sentence? Yes, combination of the word. Pataka ram kagasay combination of the word. Oh, sa manday. Unsa may meaning sa sentence? Sentence is balik tagrido na ni. Sentence is a combination of it's the word. Oh, lagi. Unsay combination of the word? Oh, gani. Combination sa word. Ha? Na nabuhat siya na sentence. Unsay combination sa word? Mo gani, what is sentence? Mo gani, combination na siya sa word. Kung akong pangutana Dili mabuo. No, aani ba para magkasinabot ta para mulusot ang imuhang grammar ba? What is sentence according to English grammar? Balik sa tagridto section talong ha. Ay nako. Gapo, klaro What mo gani na gapo. is sentence? Gani, klaro na mo gani na, bro. Gapo nga ang Sentence is what? sentence. What is sentence? Sentence, bro, is a group of word express complete thought kalaganing Complete. kabuuhan ba? Kaning miyan Kabuuhan sa sa baton. word. Ay Kaning nako, ha? miyan sa baton. Alright, complete Okay na. thought. Complete sentence thought na siya. dili. Complete thought yun na siya. Okay, Miyan so sa complete baton. thought man siya, Oo. so one sentence ni. Yes, sunod. Okay. Punta na. So kung one sentence kauban o lahi? Kauban. Okay, Or kauban. sentence gani. Okay, sentence kauban. gani. So kaning Oo. miyan sa baton kay kauban raman. Di ba? O inka kauban ra dili bulag. Complete sentence, bro. Basta sentence, ubad yun sila pero bingkag word. Di gina sa kauban. Ang sige, Taka naman ka. Ang gipangutana mo ko kay na ang word kauban ba sa dili ko dili na sa kauban sa word. Kay ang miyan is a Roman number sige. na siya sa days. Unsa man ning miyan ingon ka English. Pag abot na po dili. dirig sa baton ingon ka wait. Dili. Wala ko ningon na English ng miyan. Ano? Lagi di Pag ingon nimo diri og miyan Domingo. O nya pag abot na po diri sa term sa baton. Bro, dili po na mao, bro. Sa ingon ka Kay- ganin ang miyan Sunday na. Iklaro ang imong words, bro. Kay kanang miyan, nana sa gitawag Greek na siya nga pinulungan. Palagi. Dili na siya Greek nga Kuan. pinulungan nangutana ko nimo kun sa maning miyan diri ingon ka Sunday. O lagi. Ah. Greek na siya nga Lagi pinulungan. na ta mga tanong unsa na. Basta kay imong deklarasyon ganina Sunday. Alright, Sunday. Okay na. Pag Sige abot na. diri miyan sa baton kaning term sa baton. Unsa ning Oh. kuana ni sa baton? Weak na siya, bro. Sa word nga sa baton is weak na siya. So naka-refer sa Sunday. Dili. Ha? Kay ang subject man gula na, bro, boga nagingon ko sa imo kay na accusative case ang kanang gitawag miyan. Naagi Okay. dia ang gitawag ang direct object. Direct object Mo, sa okay, Oo. direct object. Okay, next. Akong adya ka nako dot-an aning direct object nga imong gingon. Alala. So kaning direct object Oo. asa man na direct object sa Weak. sa week. Weak gani. Sa baton, weak. No, dili bro. Miyan sa Sumala baton, sa ang imong word nga gibasa. miyan. Klaro kay ha, Oo. gabasa kag ChatGPT dia. Direct Uloy. object sa verb. Direct.
Oh, verb. Kalang verb. Okay. Wait gani. Direct object sa verb. What is verb? Oh. Asa ang verb diha sa maong sentence? Oh, wait. Si week. Verb ba ng week? Oh, sa man na subject man ang kuan. No. Direct object sa verb. Question, Oh, lagi. asang verb na to diha? Ang verb gani ang wait gani. No, week. Can you define what is verb? Mo galit ako tubag. Can you define what is verb? Verb. Is Kanang kuan bro, kanang galing gisgutan bro. unsa maning verb? What is verb? By the way, Ha? what is verb? Verb. Kuan na siya bro. A number or line of section of Unsa text line bro. of Mo na siya section? bro. Ang meaning sa verb, line of section, number. Hoy, kinsa may professor nimo? Perbida. Isa. I-define Ang sa verb, nimo bro. what is verb. Unsa man ang meaning anang verb? Nya number of preposition na unsa na? Uy, Ginoo ko kapakaulaw pikoy. Hoy, Ginoo ko. Bayo. Kinsa may maestra nimo? Atong Bro, paliwatan. ang verb bro, mo na gisgutan siya bro. Okay. Kana di ang direct object naka-direct sa object sa verb. Ang Lagi kaya gisgutan ba? pangutana, unsa di ay ning term nga verb? Mo lagi na siya. Ang kuan bro, kada ganing gikuag basehan ba? Gikuag base. No. Bro, i-define sa nang para para- masabtan sa itong mga viewers bi kay bright go kay ka. Na unsa man ning verb? Example bro, mga katong example bro ha. Dili Ang example. verb, Unsay meaning? ang meaning man na bro kay kuan. Kada galing a word show an occurrence of the states of being. Unsay occurrence Kanang- of the state kung of being? unsa ang iyang I-define gikuan ang ba? unsay meaning anang verb, occurrence of being. Layuan naman kay ni. Ako lang basahon bi. Oh, Yum. yun diri oh. A verb is a word, word that shows an action. Action, word. An occurrence of the state being. Mo kito gyud ako kasi mo kina nga katong nag-action. Sa man na imo ganina lay Mo na siya ang calculate ko no. Calculate. Mo na siya Isa ang ko lang, verb. verb. Si Isa ko brother lang, Jando bro. Alabado na address sa tong linya bro, may morning. Oy, mo Hello apil bro, ni siya. mayang Agay. morning bro. Naimot Ini ko kay- ati ba yung diskutan Right, ba? ini. Wala di kabalo si Jerwin og unsa nang verb nga, di ba college graduate man na siya? Amot niya. Naman ni Bro. siya picture nga ning graduate ni siya college. Kla- Ano nga mo siya kabalog verb? Klaro naman kayo na bro. Action karoon verb. ako niya. Action, Sa action. Dong Rosales. Niyaman si brother Jando Alabado, nya usahay raman sad mo magtabi ni kita halos-halos kada adlaw man. So ihatag sa na ako ning panahon sa iyaha. Kala, bro, tikang- O nya ako Umana miya na, bro. Ah? Umana na miya na. Tikangga nga na siya bro. Sabihan sa Ayaw baton pag bro. una-unag tikangkang kay dili Wala man na siya. pamugay ato adre. Brother Bitin na, Eugene. So Brother ako Eugene. muna, bro, ako sa mahimong moderator ninyo karon. So maminaw lang sa ko ninyo ha. Go ahead. Actually, si Jerwin mo tikangkang kay wa siya kabalo silang doktrina about sa 2,300 days. Nangutan ko niya na nang about sa 2,300 days ang iyang gitubag sa kuha wa ko kabalo ana, wa ko nakatuon ana. Unyag yung sa pagkahitabo nga ako manalugi ani nga siya may ni direktang sulti sa kuha nga wala siya kabalo sa ilahang mismong doktrina about unsaong pagpamatuod nga ang 2,300 days, 2,300 years. Gitubag naman ka na kuha na bro. Sige. Tubag na wala. Sige, kay gitubag naman ka kunin mo kay ako nakainomdom na ba jud ko nga imong tubag wa kay balo karon. Siwa kabalo. Mao na Siwa tong kabalo. isgutan karon ha. Ato ni isgutan karon. Brother Eugene, ikaw may moderator Brother Eugene ha. Mo na mong isgutan karon. Sige. Gitubag Jerwin. naman na, bro. Sige. Papisil mo na siya, bro. Ay nasukan bro. Kaniya kay kabalong man jud ka ani. Ang pangutana, unsaon man nimo pag-prove sa ako nga ang 2,300 days nagkahulugan og 2,300 years. Kuha man siya bro. Historical man na siya bro. Dahil lang Bro.
Dahil Ano na historical man na. Malangay ta nang history bro. Onya in the first place lawgaw ta dire. Ang among gisgutan dire karon bro, kanang Mateo 28:1 ingon si Jerwin Rosales, usara jud kunoy sabat ana. So, Brad Jando. Dili, duha. Brad Jando, ikaw mangutanan mo question ni Rosales karon kung unsa ka tunod ning giingon niyang usaray sabat. Aha. Sige lang. Actually bro, kusuga sa speaker ni Kone, di Jerwin ay. Jerwin, kusuga sa speaker daw ay, magkabalik-balik ang tingog. Sige. Ingon na niya. Actually, ang kanang miyan sa baton, first of the Sabbats na. Siya kanang Sabbats na plural na. First of Sabat. Oh. Pataka. Nangutana ko mismo, brother Eugene, na ay usa ka Sabadista. Katuno ka among moderator sa Cebu sa Kuan Naga. Ato si Ismail Bahinting. Sabadista pod to. Professor to sa Hebrew, professor to sa Greek, professor po to sa English, si Ismail Bahinting. Unya, Sabadista to siya, pero dili siya Adventista. Bro, paminaw Sabadista to siya, unya dili siya Seventh-day Adventist. Kuan siya Ano lang, kanang bro? Assemblies. Si Bro. Oh. Ingon ito, Assemblies of Yahweh in Messianic Hebraism to siya. Kagubot to sila. Matod pa ni Ismail Bahinting kanang kuan miyan sa baton. Pangita First day nagkuhan. na siya, sa 7 Sabbats. Ah, Una nga sige, kanang miyan sa baton, kung imo nang istriktuhon, first of the Sabbats. Di ko mo yun na bro. Di ko mo yun na bro. Karon usaon man nimo pag-disprove karon Jerwin Rosales ang giingon sa usa ka professor sa Hebrew ug sa Greek nga kanang miyan sa baton is first day of Sabbats. Dili ko mo yun na bro. Nga gitawag na siya first day of Sabat. Dili ko mo yun na. Kaya ang sumala ko mo diri ang gihatag sa ko nga source gingon diri nga kana siya gitawag na siya og idiomatic expression. Gigamit na sa mga audio nga mga pinulungan para ipakita nga ang first day it's a kalaganang uban ba? Apil gyud siya sa semana, week. Kaya ang week mo diya mo nang gihisgutan nga sa baton. Mo na siya sa Greek. So, Okay. nahulog na siya idiomatic expression na siya. Mo na siya ang pasabutan na bro. Dili na ingon nga kay first day, second day, third day, mga sabat na di na mao, wala na mao. Mao ba? Kay isa ra ang sabat nga gihisgutan sa Biblia katong ikapito, katong nilabay. Isulay ko no og search diya sa imo ang ChatGPT ko no bro kung pila ka buok Sabat ang gihisgutan sa kuan sa Matthew 28 verse 1. O man na bro, ni aminado na siya nga duha ka sabat. Mao lagi na lagi, duha lagi na gihisgutan pero kana siya nga kuan kalang Duha ka Sabat. Unsa man ang duha ka Sabat nga gihisgutan sumala sa imong gi-research ChatGPT. Okay, tubag ko. Duha ang gisgutan. Pariha na sila. Minaw pariha na sila. Pero ang ikaduha nga sabat nga gisgutan diya kanang gitawag miyan sa baton, gigamit na sa mga Hudiyo nga term ang tawag na niya idiomatic expression. Ibig sabihin gigamit na nila para ipasabot nga ang first day is kabahin siya sa week mangguna dia isgutan mo na siya kung tubag bro klaro Unya. mo kayo na Matod pa diri akong i-research din niya, ingon diri ilang Sabbats ang tinutukoy sa Matthew 28 verse 1. Ingon diri sa Matthew 28:1 na nakasulat sa Greek ay opsidi sabaton, ang salitang sabaton ay plural form. Ayun ka. yes mo man Ayan siya ka. idiomatic gani idiomatic yes Okay, plural. Karon kay plural man ka ang sabaton niya, ibig sabihin literal na mga sabat. Sakto. pwede kay gihugpong man siya gihugpong Karon bangutana. Gawa sa Sabado usa pa mga adlaw ang mga Sabat ya. Kay daghan man ka ng mga Sabat niya, amin naman ka. wala na koy nabasa bro moro na siyang duha bro nga gihubad sa gitawag og Lagi ka ng duha, lagi ka ng duha, gingon mo nga duha. Ang duha gino ba kay ang isa nahuman ng nga Sabats, ang isa po nagbanag-banag pa ang laing Sabat.
Oh. Karon ang pangutana unsa maning sabats nganing labay na? Mauro na sila bro, sa baton bro. Wala kay ibahan bro. Kasi Oo, wala lagi kay na ibahan. Ako mo na unsa maning mga adlaw kaning mga sabats nga milabay na kay gingon mo ko dire kaning opsi di sabaton ang sabaton diha plural form. Lagi. O yung ka plural form. Oh, sumala sa mabasa sa referensya. Karon, Oh. karon kay plural form man kana siya sa ato pa dili ra na usa ra ka adlaw. Oh, tinod. Karon unsa man ang mga adlaw diha kanang milabay nga mga sabat unsa man ang adlaw? Wala man gisgutan bro, wala gisgutan. Kay gingon mo dia, giugpong man, giugpong. So wala gisgutan kung saan adlaw na. Pero kung bugson jud ko nimo ana, natin mabasa. Sige, pugsunda ka. Wake kuno na bro, gipangutan lang ko siya, wake kuno na. Sa bato na siya bro, sa batismos na siya bro. Sabatis, ang kapunta na ba, kay niangkon man ka nga, dagang sabat na siya nga milabay. Dagang sabat ang milabay. Pangunta na, unsa man ang adlaw ng mga sabat diha? Bro, wala man kuningon nga dagang sabat nila bay. Mali na muna. Naunsa man ni siya. Ang gingon diri oh. May hearing na po. Tanawa, balik ko na ko. Mag-abi ra gug screen ra gud be. Aron makita ra gud ninyo. Dagang sabat nila bay. Tanawa ra gud atong kay wala ko ingon na. Dagang sabat nila bay. Mag-open kog camera. Ara oh. Kita ha. Bro, Eugene, makita ba diha akong kuan? Screen? Ang giingon din ni sa akong screen ako diri ang salitang after the Sabbath after the Sabbaths, ikatong Sabbaths kanang human na ay plural form. Ibig sabihin literal na mga Sabbath. Atong nilabay na, pag hilabay na sa adlaw papahulay, kato siya nga ay kalapahulay, daghan to. Ang salitang Sabaton sa obsede Sabaton ay plural form. Ibig sabihin, literal na mga Sabat. Ilang Sabat ang tinutukoy? Grammatically, ayon sa Greek plural, higit sa isa. Higit sa isa ha? Ang pangutana, kay sobra man sa usap, pila man nakaadlaw ng mga Sabats diya, ug usa ng mga adlaw. Wala gi mo basa bro. Silent na siya bro. Silent, pero sa mga Sabadista nganong usa ra man nakaadlaw sa inyo ha? Okay mo may gituo sa ugo sa Ginoo. Isa ra man ikapitong adlaw. Nganong mingon man mag-usa nga gigamit diha nga ang gigamit diha nga Greek plural form man. Okay, dili man na mao gid ang on bro kanang gitawag og direct subject. Dili man mao direct subject dia. Tubaga ba nganong mingon mag-usa nga plural form man siya? Dili lagi na mao ang direct subject. Pataka Wala ko langutan na kung unsay direct subject dire. Akong pangutana, nganong mingon man mag-usa ra nga dagan man na siya? Niingon lagi mig usara. Kay ngano dili na direct subject ang sabaton nga gisgutan dira. Grabe di ka kasabot. So para sa imo unsa may direct subject sa Matthew 28 verse 1? Okay, miyan. Miyan? Oh, kalang miyan mo nagitawag og accusative case. Ibig sabihin, nakadirect sa iyaha ang sentence. Tingnan mo ha. Tanawa ko do. Nangutan ko diri ha. Ano ang direct subject sa Matthew 28 verse 1? Ang ang giingon, walang direct subject. Walang direct subject. Sama ni. I-search ang kanang gitawag og miyan sa baton. Og unsa ang miyan. Dara. Ano diya? Basahan ako ha. Kay patakab ko diya. Ano ang direct subject? Muna ito baga, ano ang direct subject sa Matthew 28 verse 1? Sa Matthew 28 verse 1, Greek obsede sabaton, ang unang bagay walang malino na subject. Nagaya ng karaniwang pangungusap. Ito ay isang temporal phrase. Ano ang direct subject? Sa strictong grammar, walang direct subject ang pariralang obsede sabaton. Dahil ito ay nangangahulugang pagkatapos ng Sabat o late of the Sabbats. Ay biya na ka? I-search bro ang kuan bro kanang miyan bro. Unsa na miyan? Ingon manggug ka nga ang direct subject sa 28 verse 1 ang miyan. May gingon mo, di ba? Okay na. I-search na miyan. Ang buong Matthew 28:1 ay ganito.
Eltin Maria Magdalene kay EL Ali Maria. Ano niya? Dito makikita ang subject Maria Magdalena. Isa pang Bro. Maria. Bro, dili Sila man- ang gumagawa ng aksyon. Dumating, Excuse me, bro. pumunta Bro, sa bro. Asa Bro, bro. excuse me, sir, bro. Matod Isa, diri, isa, bro. Asa bro. Matod diri ang Iklaro na nako bro, ang subject. atong topic. Bro, ang atong topic dili sa mga tao nga mga siyempre Muna subject. direct subject Mga diri tao, bro. bro. Dito makikita ang subject. Ang subject Excuse me sa bro, kadali lang ba? Paistorya ba kay masaag magutan eh. Ang atong gisgutan bro, dili kato mga subject ng mga tao. Diha ta sa adlaw, miyan sa baton. Diha ta magkuha og kinsa ang gisgutan diha sa duha, ang miyan ba o ang sabaton. Kana i-search bro. Dili tayo sa mga tao. Normal gina, ma-subject na sila. Dito sa miyan sa baton bro. lang, tanong ko diha. Ang miyan sa baton ba? Ang main subject sa Matthew 28 verse 1. Kana na lang. Kli at diretso, hindi. Ang miyan sa baton ay hindi main subject sa Matthew 28 verse 1. Bro, bro, iklaro na ko bro ba? Kanang word nga miyan sa baton na atong gisgutan dili Mateo 28:1. Nangutana ko lagi, Ayaw, ang ayaw, miyan ayaw, sa bro. baton ba? Nangutana ko nimo ganina unsa man ang direct subject sa Matthew 28 verse 1. Imong unang gitubag sa ko ang miyan. Ito Ha? sabutan ng tabukan ni. Bro, ang atong gisgutan bro, dili whole context sa Mateo 28:1. Ako iklaro ha. Grabe nimo kakuan oy kalag ba. Ang atong So, gisgutan dili karon ang sabaton nga gisgutan. bro, nangutana ko about sabaton kaganina. Kanang sabaton sabaton diha, plural ba na ingon ka plural? Yes, ang subject atong gisgutan kay, bro. kay plural Subject, man bro. ka, plural man ka ang sabaton diha. Lakong follow-up question, pila man na kaadlaw ng sabaton diha? Sige tubag nimo. Gitubag naman ako na eh. O sige tubag nimo, nung tanong ko Isa lagi na. na siya ka sabaton Niuyon ka mga plural na siya, plural form na siya. Di ba? Yung ka nga plural form na siya. Ang pangutana ron, kay plural man ka siya, pila man di ay ka-literal nga mga sabado ng gisgutan diha. Unsa daw to? Pila? Unsa naman taon ning college graduate? Wala lagi. Ikaw may college graduate diri no unsa man ka ikaw mo ni magreklamo diha? Kasi ingon sa inyo ang college graduate ko. Ha, sumangil na po. Nagmarites man ka oy. Balik ko na ko ha, balik ko na ko ha. Loyan ni mo, Nag-post oy. pa ka. Nalimot ka na kay post na nakatuga ka? Asa man? Katanawan ako. Ha? Salamat ano, po. wala mo na ko to na save. Dugay naman kay to. Di pa tanawan lang ako. Oh, niya balik. Ariyo na Buwan ko, matanawan ako. wala man ako na save to. Pero pangitaw to na ako to picture lang to. Ako to bitaw to. Ano, wala ka Bro, ni maulaw ka lang. Masig marites ni mo bro. Ayaw, ginala bro. Hindi. For clarification na lang bigay, basig na sipiat ko. Wala Dili, ba ka dili, wala ba college ka graduate, bro. wala. Oh, ayaw pag marites bro. Ulaw kayo na bro. Piki Ayaw pag marites bro. dito di ay. Okay. Piki, wala po po nagpiki po bro. Nga nabot-buhat ko. Nagtuka-tuka ko. Sige. Wala po na bro. Ari ha. Ulaw kayo na bro. Kay balik ko na po na ko ha kay kabalo man ta nakasabutan kung sa singular o sa plural. Kay plural form man dahil ng sabaton sa to padagang mga sabats. Kay plural man yun na kay sabats lang yun na. Paskin tanaw na to na sa kanang kuan sa Biblia. Oh, pangutana karon kay sabats man dahil na mga sabats man dahil na ang pangutana karon is pila man na kaliteral nga adlaw ng sabats diha kay plural man na. Bro, wala lagi ko. Na Ismail Bahinting ana, ingon Ismail Bahinting dili na usa daghan na siya nga mga sabats kay usa na kasi man nga sabats. Ikaw kuno be imo halap kuno be. Dili lagi bro. Dili lagi ko mo kuha na bro. Dili lagi ko mo gitawag na bro. Di ko makik-argument anang gingon kong pila. Unsa ang pangalan. Kaya ano, wala lagi na. Silent lagi na. Ang gisgutan lang di ang week, gi-consider siya sabat. Pero dili nimo may sigutan kay sabat siya nga Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Sabado na sila. No, dili na mao. Kaya ikapito ka adlaw, gi-consider siya sabat na siya. 7 days are sabat ikapito. So daghan magiging nga days pero ikapito gi-specific. Pag abot sa week,
daghan man po ng adlaw pero iklaro siya nga sabat siya. Pero mo lagi gitawag siya og idiomatic expression. Idiomatic ba? Tungod kay nigihugpong ang mga adlaw mo na natawag siya Sige, sa sige, sige. Ang sakwa karon mo na imo ha palalo nimo ang plural usara din na di ay. O sige. Sabay na inyong Sige, issue ko basta. ba ikaw may nagsulti. Dili na literal bro. Usara. Bro, dili na sa literal. Dili na Literal gani. Sa Literal gani. Dili na- Gibasa na kayo nako. Balikon ako basa ha. Urbida ni mong tuman oy. Oh, tanaw ri oh. Oh ya. Literal ha iko diri oh. Ang salitang sabaton ay plural form. Ibig sabihin literal na mga sabat. Literal yung karon dili literal. At least karon nakuha na nako para sa imuha day ang kanang plural usara day na. So dili siya daghan para sa imuha kay plural. Or mo ang plural, ang meaning sa plural singular, di ba? O di na takapukson dito kay mo di mo pagsabot nimo, lang nga pukson pa ta ka. Kung para nimo ang plural usara day ka buok. Ate may mo na repeat ah. Brother, yun din sabi na yung Istorya na ni Ikon. Storya namin na ni Kuan na wala na ni amin na siya nga ang direct object diha Siya bro, kanang ingon si gitawag Rosales, niyan. kana kunong miyan, referado kuno na sa Sunday. O kanang Mian, first day mo na. Oh. So, Mian, first day of the Mutana Sabbath. ko niya, unsa man ang Sabat human sa miyan, ingon siya, week. Sabat ba din ang week? Dili. Kanang week, gigamit lang ang terminong week tungod kay plural na siya. Gani, pero tama. Plural, gusto pa ka na. tapos dagan na siya. Unya, katong Biblia ni Isidro, Gadiel Isidro nagsulti, lagpagbalagbanag sa laing adlaw nga igpapahulay. Therefore, alay pahulay po na Domingo riya, ayun yung inugdili na alay pahulay. Wala ito tama itong ingon ng sige na lagi. Oh, so kon siya. Adlay pa pahulay po. Siya ang namingom sa dili na adlay pahulay. Nang Domingo riya. Actually, tanaw ra gud ni oh. Oh. So ako ipakita ning ko na kaning ako ipakita sa screen niyo tanaw ra gud ninyo. Oh, Jerwin oh. Sa Greek ni siya ang gigamit diha sa baton sabbats gina in but the one of the sabbats. Oh. One of Bro, the sabbats. wala lagi ko nagingon nga dili siya sabat kanang tawag week. Di ba? Oh, Sabbats, sabot dagan siya. Ang miyan sa baton bro, ang miyan sa baton bro, gigamit na siya sa kung imo nang iliteral kung iliteral nimo na siya, what ay problema na miyan sa baton, iliteral nimo na siya. Pero ang paggagamit na sa mga Hudyo bro, dili na siya literal nga sa baton. Kaya nga naman, gitawag na siya og idiomatic expression, gitawag expression gani no. Kaya nga no, gihugpong ang mga sabat niya ng kana siya nga kanang si context. Gihugpong ang mga sabat. Bro, dagay ko na kog pray ba ni mangingon mo be? Na mo gila ang gibasa na ko diri oh. Oh, ang basaw na. Asa man to? Oh, Sa tingin mo idiomatic expression asa may idiomatic expression na Panam? amot kilahi man tong gi-research ni Gapo gay na noon sa man to. Di ba? Sa mo ba usa nang idiomatic expression diha ang Idiomatic expression usa man ang kanang gitawag og miyan sa baton. okay. Ang tawag idiomatic expression ba? Idiomatic expression. Oh. Oh man nalubat ako. Nako, lubat na diretso. Wala na. Gain na ramang gulbino. Ang idiomatic expression yung mo ang usa ka hugpong. O na siya gigamit ko kina. Higa po. Oh. Sa ato ikuan bi usbuna ko pagkuan bi. Well, Brother Eugene. Brother Eugene. Masa magiging diskutan yan ni Matthew 28 verse 1 kay ako ni sulod ako diri kay tungod sa ingon niya nga ang para niya ang verb is mo gisgutan. Mo tayo kung pasudlan kung kubay kano ano nagitud sa maestra ning kang verb kay mo gisgutan. Ang issue na mo, So, bro. gisgutan. Mo ko na ingon nga amber boy gisgutan.
Mao Ibutan ang na act kanina sa dyan kanina, unsa ang ang verb. pangitabo sa subject. Ang ibutan na ang kanina verb. dyan kanina, ibutan na kayo dyan kanina, unsa ang verb. Ang giingon Ang verb. nimo, maunay gisgutan. Dili subject man ang gisgutan. Ang kuan ba, ang act ba, ang action ba Gusto ka nga ikat na ko ang video niya akong i-post? Aron ka mahibalo niya gipanggiina kan Eugene, kinsa de professor katudlo nimo? Bro, ang akong pasabutan na bro, ang subject, kabalo mo kung si subject bro, ang subject mo nang miyan. Mo gani among gitaro gay na Sa dagi pangutan na kayo Eugene kanina, unsa nang verb sa mo unang gitubag? ang verb mo na siya ang kanang action ba kanang ganing mo ko siya Ulahin na gibuhat. Or Bro, giisgutan. dili to action yang giingon bro. Dili action mo unang gitubag ay. Taka lang Kalang kada mo to ning kung kalang musulod ko. Lagi ang giisgutan sa nag-action ba kanang ang giisgutan unsay gibuhat niya ba? Ang Sige, gi-action sige, sa gisgutan. Bro, Di na, Jerwin, ang total, apit naman ka malubat, bro. Nalang ko'y laing kuhan ba, pangutana si mo ba kay, apit naman ka malubat. Kanang nganong maglikay man ka og magisgot ko about sa 2,300 days ng inyo amon ang doktrina. Pasulod yun niya ba? Wala ko naglikaya na bro kay kanang klaro mo guna dia bro nga ang kanang gitawag Kaya nga naman, daghan ako gisulayan, bro. Si Warren Becerril, gisulayan na nako. Mga SDA din niya, ako lang gisulayan. Wa man gining nakatubag ana, basta ikaw makatubag ka ba? Katubag mo ko na bro. Ah, sige, Pero wala wala- yun nalaging. So, Ang okay ka sa sunod na dialogo nga magdialogo mo yun musulod ko, mula itong iskutan ng 2,300 days, nga nung niingon mo nga 2,300 days, nagkahulog ang 2,300 years. Gusto ka muna itong iskutan sa sunod nga, musulod ko dire. Sa to. Musugot ba ka? Nga sa sunod nga magdialogo mo, musulod ko, akong pangutana, mag-iskuto about 2,300 days, nga nung nanudlo man mo, nga 2,300 days, nagkahulog ang 2,300 years. Ya, gusto na ko i-prove ni mo na usa na katinuod kay May problema na bro. away problema ka no maglikay magag mo na kung isgutan. Kisa may naglikay in taon, kisa may naglikay una pag unang palawag na to, nag-drive ko, ikaduha wala ko sa balay. Dako diri sa boarding house akong asawa. So unsa mga adlaw ka na ko pwede i-dialogo about sa 2,300 days kung Pwede ma-prove unyang ka gabi. mo na Kunyang gabi. Kaya makakanyang gabi, pwede. Usang orasa bro. Alas 7. Sige, ayun, sige, alas 8 lang. Pwede, alas 8. Sige, alas 8. Sige, magtanagalog tayo niyang gabi mo niyo mo gusto. Oo, wala tayong problema na bro. Basta, kung unsay akong mahatag sa mga impormasyon bro, kay mauro mo ginamon tudlo, mauro gina siya. Di na kay padugay, sobrahan. Siyempre, mga ayo ko further nga mga ebidensya. Kaya ba simbilig imong ebidensya ka ng minaumaura ni mo, lisod ka ay na yung unana dawaton. Tagaan tagagkuhan bro, mga references sa imong gusto nimo bro. Simple naman kayo kung ako mga pangutanan ako. Ang pangutanan very simple na kayo na. Ang akong gusto isgutan o niyang gabi kay mukhang nagkakaon niyang gabi 2,300 days giyon sa pagkaitabungan nahimo siya 2,300 years. Unya, dili ta mag-isgot sa 70 weeks kay lahi mo na 70 weeks. Lahi ang 70 weeks, lahi ang 2,300 days. Ako gusto ipaklaro nimo ang 2,300 days, dili ang 70 weeks. Okay ka unyang gabi. Okay kayo bro. Ikaw bro Eugene, ma-appeal ka bro Eugene as moderator. Sa anyang gabi Unyang gabi alas 8 live. pwede ra pod kay magribat man ko unya god sa live ni Daryl Villanueva. Pero kung tuyuan kong tawag, makasalmot ra gyapon ko. Sige, unya na lang gabi kay lubat mo ko si Jerwin lang ang pugso na ko karon. Sige. Ato Basta si Rosales, Pastor sa to. mo na to yung meaning sa imong verb Rosales ha. Ikaw lagot to Eugene. Ikaw lagot to. Ikaw lagot to i-post. Ikata Para ko to. makita ba? Mutana ta. What is verb? Tala ka ko sa verb. Makita mo na. May gisgutan. Hindi, mo na yung trabaho niyo, puro mo putol-putol. Eh, mo bitaw na yung makita ba ganina? Unsa magka? Payo. O ganino, ang verb, mo na siya ang action sa nag-subject.
Dili man Subject ba ang action sa subject? Kung sa iyang gibuhat ba action sa subject? Actually, Ako na Dili man na mo yung mong gitugan ganina bro. di na mo yung gitugan. Ang Malay gitugan mo ko pa ganina kung mo gisgutan. nasisiyat siya. Pagsulod na ako, daan ako nadungog ang word nga action word. Pero sa wala ba ko nakasulod, ang imong itubag yun, mauna ang gisgutan. Dili mo bro, di man pwede po bro maingo. Kung inana ang common sense kibali ba pag ingon nga mao gisgutan, dili man na pwede may inana bro kay ngano kabalo mo kung unsa yung subject. Ang subject mo diya ang play yan. bro. I-play na ko tong gingon ni Rosales bro. Sige, play, mino ko. Tara oh. Nga. Yung mga tawanan ni ba, kusog kayo mag Say, ayaw, okay. I-play bro, Lagi mo ko lagi daog lang mo sa. ko bro. Ang yung ito lagi. Verb. Is, Dila. Kanang kuan bro, kanang galing gisgutan bro. unsa maning verb? Oh. What is verb? By the way, Ha? what is verb? Verb. Kuan na siya bro. A number or line of section of Sa text line bro. of Kuan na siya section. bro. Ang meaning sa verb, line of section, number. Ang verb is a line of section na number. Action, dili section. Say section. Muna diha. So kayo mo magpost og mga putol-putol ba kana mga sipyat ba pero Action o section? Karong section na to. May action. Dili man na kausara, giotro ang gipaluapang ang pangutana, pero imong tubag layo gyapon. Direct o bro, mobilis ko sa inyo bro kung ang inyong i-post niyo bro kung kanang backup kapag tulunan bro. Tara bro. Kanang baka kapag tulunan ba? Uy, can you define what is verb? Ha? Mo kalita mo tubag. Can you define what is verb? Verb. Is, Kanang kuan bro, kanang galing gisgutan bro. unsa maning verb? What is verb? By the way, Ha? what is verb? Verb. Kuan na siya bro. A number or line of section of Sa text line bro. of Mo na siya section. bro. Ang meaning sa verb, line of section, number. Hoy, kinsa may professor nimo? Ida. Isa. I-define sa Verb, nimo bro. what is verb. Unsa man ang meaning anang verb? Nya number of preposition. Unsa na? Ginoo ko kapag kaulaw pikoy. Hoy, ginoo ko. Sa may maestra nimo? Ito Bro, paliwatan. ang verb bro, mo na gisgutan siya bro. Okay. Di ko mabili ba ng style baka na putol-putol. Object. Bro, napa bro? Ano bro? Direct sa object sa verb. Ang Lagi kayo gisgutan ba? pangutana, unsa di ay ning term nga verb? Mo lagi na siya. Ang kuan bro, kada ganing gikuag basehan ba? Gikuag base. No. Define sa nang kapag masabtan sa to mga viewers di kay so, bright ko kay ka. Na unsa man ning verb? Example bro, mga katong example bro ha. Dili Ang example. verb. Unsa yung meaning? Ang meaning man na bro kay kuan. Kada galing a word show an occurrence of the states of being. Unsa Nag-research pa siya na bro Eugene. define ang unsa yung meaning anang verb, occurrence of being. Layuan mo kay. Nag-research pa siya na. Nag-research pa siya sa iya pa lagi chat GPT o kung saan ang verb. Di man ko mabili ba na yung style niya bro? Di ko mabili ba na yung style niya gyud. Hindi ka mabili, nalugi mo ka. Bro, asa may logi ana nga. Verb Kapalo is ako an nga- kan siguro bro. Verb is a monkey eating eagle siguro. Bro, ang subject di ami yan. Dili pud pwede nga may mo na siyang subject. Kan kanang gitawag week. Ah bro, nakoy pangutana nimo ba bro? Unsa may kalainan ning adverb ug verb? Lahi magina sila. Unsa man ning Uy, adverb? Saan na kalainan? Pare-pareho ra no? Verb, dayon adverb. Kidugangan ang verb ug ad ng adverb. Oy, kanang verb gidugangan ad mo ng adverb. Pikoy man ni Rosales.
Bisag gabi ing dako, good morning, rigapon. Pratong niya agi kasiring ba, bro, dili ko bro, kay maniod to ko bro, niod to ka, las 9 gabi eh. Ko gyud. Roger Wen. Usa to ng adverb. Unsay kalayan sa verb. What is the differentiate between verb and adverb? A verb action word. Nya ang adverb, ang action gidugangan lang na adverb man. So may kasi kalayan ako no bro. Bro Jerwin. Sabi ka, klaro na ng adverb niya. Lagi, unsay kalainan ba? Kasi kalainan lagi sa verb ug adverb kay dol-dol magid siya kay nai-add tong isa pero usay kalainan na may kalainan ng verb ug adverb. Okay, dugang nga sa another na po nga kuan. Subject. Subject. Kasi subject. Nadugang sa lain nga subject. Gusto ko na mo subject, di mo subject magipakita na. Dugang sa laing impormasyon sa mga kuan, kanang gisgutan noon sa ka. Grabe nang pala yung kuan eh. Sige, paghimo ko ng sentence ba nga doon ay adverb. Paghimo ko nog sentence nga nay adverb. Ansa? Paghimo ko ng sentence Bisaya nga doon ay adverb. Ano atong makita kung doon na bagi adverb. Sentence? Na. Paghimo ko ng sentence doon ay adverb. Klaro sa lang ako bro. What is adverb by the way bro? Unsa man dyan yung adverb? Saan yung mga ni mo mga bata ni no? So yung mga bata. Mga bata ni mo. Diba? Unsa man yung adverb? Adverb is, an adverb is, unsa man? Mo lagi po katong nagdugang sa another information. Nagdugag sa another information. Yung lagwayan. Unsa yung nagdungag sa another information? Pikoy. Ga-order tag chocolate bukong niabot. Unsa magay makuha ninyo ng nana ko Di ato lang giklaro ba kay grammatically speaking na ma-apply mo na sa Biblia. Ya ulaw kay na maimpirno ka grammar hinungdan. Ang adverb bro, naman ko masulod mo kaya ang adverb. Naman niya how, when, where. Mo gay na gali. Nag-research mo sa ChatGPT. Mo gali bro, paghimo ko ng sentence binisaya nga dunay adverb. Then isulti sa mo asa ang adverb diya nga sentence. Og white chat GPT itlog. Di yung tao, matay makuha na bro. Gitagaag test paper sa maestra naman sa ubos. Good luck. Ganira na thinking. Ikaw ang kali bro, ikaw ang kali Eugene bro kay ganina man god. Nagisgot mo abot Mateo kasi sigag panghilabot sa grammar. Sigag pangubi-kubi sa grammar ba. Nya karang gisakyan na kang Eugene sa grammar ngano moglikay man kay no bata. May mo man ang style kuti-kuti ka sa grammar ganina. O niya man, college level na yun. Ingon ka, college level. Di ba? Maritis. Di ba? Ikaw may kuhan ba? Ayaw ko iparihan ni Eugene Gapo kasi Eugene Gapo, paano yun siya, education yun na siya, graduate yun na siya, tudlo kayo siya sa una. Man, ikabalo ang simbolikal. Bro, asa naman tong account ni mo nga kuhan bro, tong isa? Kada 6 pagtuo. Diyan, hindi nyo itong ikuan. Wala naman ko kabantay lagi. I-report to ninyo. Sige, report. Kami magka-interest. Gusto ko mong nga, tayos tanay. Masuko Kami nag-report. Ikaw na yung pagtulunan ninyo, o mamamao. Ay, bro, Jerwin. Ato na lang ng ikuan bro. I-schedule for debate bro. Kanang kuan, matud-an nimo nga ang 2,300 days nagkaulog ang 2,300 years. Prophecy mo na siya, bro. Okay lagi po na siya. Onya, sige, mo lagi na kay kuan kanang ato nang isgutan kay ganamo ko magtisgot og prophecy about SDA man ko sa SDA na gali prophecy ginaw nga topic. Si Daryl Villanueva ba? Ano man? Nangagit ko niyag debate. Kaya ba nimong pamatud-an kining imong post nga Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo? Base sa Biblia referensya, ang yang reply, kani ang topic nindot. Di na siya musukol og debate bro kung di siya magamas topic. Dili kay na ang
mo muna training sa mo agod. Dili pataka og antog sa debate kung sa tema pa lang dili kada og daan. Dapat mo antog kag tema sa debate, ang magigdebate gali ka sa tema pa lang daog nakadaan mo na gi-training sa mo Ana siyang topic. The Bible says the seventh day Sabbath is Saturday according to the book of Genesis 2:3. Non-debatable man na, di mo na pwede, Oo, non-debatable man na. Then human, ingo nga dili na, agi-utro na po niya, ingon na po siya. Sige, pamatud-an ko ang tanang katawhan nagsimba matag adlong igpapahulay, sumalas Biblia. Isaiah 66:24. Oh. Ay, kalang tanang katawhan dia katuman nang sa kamo na sa Old Testament man na. Oh, gani. Non-debatable gihapon. Oh, dayon sunod, nano po siya hagit. Sige, tubaga akong hagit. Pamatud-an daw niya nga ang Seventh-day Adventist mabasa sa Biblia og referensya siya ang Church of God. Sa 71 sa Biblia, Seventh-day Adventist Church of God. Pamatud-an ko ang Seventh-day Adventist mabasa Biblia og sumala sa referensya siya ang Church of God. Sige, pero ano, di siya mo gamit og ganang mga protestant nga mga referensya. Di po siya musugot. Dili kay protestante man ang Seventh-day Adventist. Unya protestante yung reference gamiton nahulog self-serving. O gani. Katoliko man ka, dapat Catholic nga reference siyang gamiton para magpiit sa imo kay mo man makapaipit nimo. Dili pwede nga protestante siya niya yung referensya protestante lang gyapon. Bro Jando. Self-serving nga. Bro Jando. Oh. Tapos sa itong debate na mo ni Father Darwin, di ba ningon makakaido ni mo si Father Darwin? Na mo isabot debate? Yeah, ikaw sudo kayo na ningon ka nga. Ako rin nun si Father Darwin nga magdebate mo. Unsa may tema nimo to? Ang maksud eh, True Church mo siguro to. True Church, ikaw mo barog sa SDA as True Church. Dili, kamo, inyo, si Father Darwin, baro ka to, manigating. Ang giingon ni Padre, duga siya giingon ako nga kung True Church ang topic, ang kontra may mag-prove kay kasagara True Church ang mo prove ang Katoliko gyud. Pero ang kontra wala pa gyud nasukad nag-prove mo na kung ang topic True Church ang kontra ang mo prove. Mo nila topic karon ni Kwan. Mo topic nila ni Eric Villanueva nga matudan ni Eric Villanueva ng iglesia ngayong gipasakupan mao ang Church of Jesus Christ sa Tagaytay mo ang iglesia ang gitukod ni Kristo mo na yang tema nga ilang ko ni Eric Villanueva pero ikaw kay imo True Church nga ikaw barog Bro, tiyotokos na lang bro. Tiyotokos Inay, barugan niya na kay para may bawa na to, tinuol ba lang yung tiyotokos niya? usa may imo hanay sa tema Tiyotokos Kamo, inyo, manang doktrina, barugan niyo na. Mother of God. Mo, manang tiyotokos. Very Mother of God. Ina si Mother Darwin ba? Lagi, God bearer, Mother of God, natural. Tiyotokos, God bearer, Mother of God. Yan ina siya ba, kaya para maka-tistimpo ko ka ng dako-dako po ba, tabok-tambok po ba? Tay, puro naman yung mga kaniyang bangay. So, ang imo ang hagit ni Padre nga debate, online na. Pwede online, pwede po na public. Musimani Face to face. Kung face to face, kuan ka, pabiyahion ka from Davao to Tagbilaran. Layo budahan na unti kwarta ipapasahe. Magpaabot Pwede mo na. kung gusto siya Face to face. O di ka ganaan, online na mo. Pwede na po. Online na lang. Una sa schedule diri pwede na po diri Online na lang. Kaya dili mo na siya mo matug lang lugar para maging debate. Di ba? May bali lang ba? Kung nasa schedule mo, abot siya diri sa Mindanao. Dalikitan na lang. Mato siya lang lugar, dili mo na pag-debate, aron lang mag-empower sa spiritual warfare, dili mo na aron pag-debate. Kaya dili mo siya authorized na maging-debate sa lang lugar, kay pare mo na siya. Mo ba? Sige, online na lang. Maging-debate siya, dahil sa Tagbilaran na. Mo ba? Hindi na, day. Dahil siya gitugutan, Tagbilaran, o sa under sa lugar nga under sa Diocese of Tagbilaran. Di mo na yung ubang mga tao, day. Oh.
So, ang imong topic, True Church, ikaw barog, SDA is the true church founded by Christ. Dili, wala man ang doktrina na, bro. Siya wala ka, mo nagingon ni Daryl Villanueva. Wala may doktrina nga gitukod mi ni Kristo eh. Uy, usa nagingon Daryl Villanueva di, kamo tinukod ni Kristo. Kuan bro, ang kuan katong gigitapik na mo ni Eugene Gapo katong gitawag mga kami ang Remnant Church kala. Okay Ah, remnant. Sige, ano na lang. Kanang remnant, kanang ko na kita magisutan ng remnant. Pero sa sunod na na. pwede gyapon. Pwede gyapon. Kanang ko ng remnant kay ako amo ng linya kay SDA mo ko sa una. Pagkita lang lahat tapos yung doang padadarwen. Ang kato lang itiutukos lagi, ipabarog sa iya kay pala bawaan lang inyong inahan ninyo. Sige. Atong anong tutukos, kung pa di Darwin nga, ang iyang pending karon nga debate kang Agimat ti Paraon, and sunod kang Eric Villanueva, di ikaw katulo, dugaya ni mo human, oy. Magpaabot ako bro, kung kalusang schedule lang mo bro, basta. Mahulog na ka ng August man karon nagibat ti Paraon, September kang kuan. Kang Eric Villanueva, so October na imo Jerwin. Sige, okay lang. Once a month naman siya magdaot og debate. Ano daw? Sige. Once a month siya magdaot og debate. Mo ba? Okay Sige. lang. Kay nako po ko'y kaatbangon diri sa presidente diri sa kwan. Dapo. So unyang gabi mag-isgot lang sa kwan sa 2,300 days. Pwede. Mag-isgot tayo din si Eugene may murag model sa tunga. Onya mag-set ang schedule sa debate sa Fred TV channel ang kwan ang atong isgutan ka ng remnant kamo ang Remnant Church. Sige na lang. Unyang gabi kwan. Unyang gabi. Copy na. Okay, lubat naman ka. Pati may mo na. Sige bro Eugene. Okay na daw. Unyang gabi bro Eugene, lusutso. Sige. At tawagi lang ko kay unsa man ang orasa mo man? Og mahuman, di mahuman. Unsa mong orasa mo op sa punto por punto jud? Wala man may live punto por punto sa Lunes. Mag-live ko na straight to unyang the gabi point. wala mo live unyang gabi. Wala, straight to the point akong live sa Lunes sa gabi Sige. Alas City. Pasok. Lasutso. Alas 8. Napay isgutan si Eugene sa iyang live alas 7. Sa isgutan ni mo bro? Unyang gabi si Daryl Villanueva. Villanueva man. Mag-isgot pa siya Daryl alas 7. So alas 8 ta magsugod. Salamat kayo sa inyo Sa inyo, salamat kayo sa inyo ang kwan. Sige bro. God bless. Sige. Bro, God bless kayo. Bro, kung mag-live mong kuhan bro, Eugene, kani yung gamit nga GC, kani? Amora ni. Sige, kaya maka-apil ko. Og Zoom. Dili bro, depende po. Og si Rosales manawag nako, i-add na ko kinsay mo join. Sige. Basta Rosales mo na to'y verb ha. Sige. Sige bro, Sa may meaning aning noun Rosales? Rosales? Hello? Saan sa to? What are the eight part of speech? Parts of his speech? Daghan mangguna siya good. 8. Lagi unsa to? Number 1. Ang daghan man siya. Tagay ko kisa. Galing dagan kay 8. Tagay ko kisa. Unsa to? 8 part of speech. All the things bro, basta daghan na All siya. the things. Kisa unsa na all the things. Sige ba? Part of his speech yung ipakita nimo. Part of speech nga all the thing binuang na mo.
Ay, pag Ang ibang pinikoy, tanong wala kayo na noun. Unya karon part of speech usay. lagi gidirect na lang ako to tanan kay what are the it part of speech? Amo di ay. All the things. Siya sa kuan day. All the things. Sa direction sa kuan. Ha? Naka-direct ni kato di ay. Sige, unsa man? Hello. Oh, unsa may it part? Wa pa mo result si ChatGPT loading. Sa test paper Hello, pa ni, hello. good luck ray. Thank you ray answer subos ning good luck. Dagan lang ko na siya bro. Tay ko gisa gani. Isa naman di ang noun, siyempre. Now, Yeah, muna lang ko ninyo ha kay kuan. Pagpanggamit ato